Kitang tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Langiton mga gawa mga Amahan, salamat iyang kagibuyo ng imong gitagana na kanang Ginoo. O salamat sa may panahon karon. O salamat usab sa imong mga bisita nga imong gipaambit kanamo si Brad Paul Tero. O sa iyang kauban. Langiton mga Amahan, mapasalamaton kami nga imong kining gihatag alang kanamo. O ginawad ko ang ta, na kining among ginabuhat karon makapahimuot diha kanimo. Kay kining tanan ang murama ng pagparayag o pagpanalipod sa imong gihatag ka namong kasimbahan na among panalipdan o among mahan. Nang itong amahan, makanunayan kami kanunay, hatagi kami grasya sa pagsagot sa mga pulong na ibigkas o ibigkas karon sa mga speaker. Ipakunsa rin yung Espiritu Santo na unta kami pagmadalasigon kanunay sa pagpaminaw, sa pagpamati sa pulong sa Diyos. Langit ng amahan, wala kami mahimo kung wala ikaw, busa karong panahon na hugot namang pagpasalamat diha kani mo Ginoo. Kining tanan ang gipangayo o pagpasalamatan pinagi ni sa Kristo nga among Ginoo uban sa pangama sa among langit ng inahan. In Jesus name, Amen. Sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo, Amen. Lagi pag-welcome, palihibalikot, lagi pag-welcome atong ihatag karon ninyo nga pag-speaker nga si Brad Paul Anima. Usa pa ako sa siyang ipaila. Si Brad, John Paul mo ay mo introduce niya. Paliho at papaka. Mayong gabi, ganatong tanan. Nindot kita naon sa kong mga mata, no, nga karong higayon na, daghan kita. No? Pero mas daghan kita na yung adlaw. Ha? Daghan kita na yung adlaw. Pero pa sa ilo, agad na kung kaming mga katoliko mo mapapatinaw sa mga pagtulunan sa simbahan, wag ito may kadalit na bugas. Meron man, ang atong gipatinaw din ni karong gabi una, mao ang kaluwasan, ang matuod na kaluwasan. Asa na itong makaplagan? Ang matuod na kaluwasan. Amen? Amen. Si Kristo mga igsuon, ni pasidaan na sa Mateo 24, versikulo 4-5, nga daghan na muanha kaninyong magda sa akong ngalan, ug ang kadaghanan nini, malimbungan. Ganuman, daghan kay karon ang nagklasiklasing mga tinhuan na nagda sa ngan ni Kristo. Nadamingon, atong tuhuan si Kristo, mong Diyos maluwas. O kita maluwas na. Kung kita o sa kayanong katolikong wa masayod sa pagtulunan sa atong simbahan, magpitok-pitok ang atong mata. Muna na importante kayong atong tunan, ugun sa mga kamatuoran nga naa sa atong simbahan. Oseas 4:6, daghan sa akong mga katawhan ang nangalaglag tungod sa kakulang sa kaalam. Tinuod dili. Kay kung kitang mga yanong katoliko nga wa magtuon, maagi ang tagindot kay Pulo, pero kini mga katoliko, sinilas ng tanawa, wag yung sinong sapatos. Ha? Tigaalag sa t-shirt ba? Lipan niyo, likod, ha? Di ka mong gitar, wa kita ni, zero. Ha? Pero kita mga yanong katoliko, basahan ta ng Exodo, Kapitulo 20:3-4, nga ayaw kamu pagbuhat o mga larawan o pagyubo ni ini. Ino din, tanawa na inyong kapilya, naana na. Nyo kita ang katoliko nga wa masayod sa kamaturan, pito-pito ang mata. Tinuod dili. Kay wa man ta kahibaw, kay wa man natukon eh, ugun sa katuyuan sa simbahan. Ngano ang simbahan? Adunay larawan. Amen? Kay pipilara ka nato ang nagtuon. Ngano man, dunay panultihon nga you cannot give what you do not have. Ang butang wa na to higumaa di sa nanotigaag importansya. Tinuod dili. Tinuod. Daghan sa natong mga Katoliko nga ginatawag o KBL. Kung saan mo ng KBL? Eh, saan na kibaw na? Kalita na ito, isuter. Ha? Ha? Kung saan mo ng KBL? Musimbalag dunay kasal, dunay bunyak, dunay lubong. No? KBL, in short. Muna, nakuha sa tamasayon unsa importansya sa santos nga misa.
di kita mahigugma sa pagsimbah o pagdaig sa Dios. Tinuod dili Brad, mas nindo ti simba itong parehatong ni aking adlaw. Piyong-piyong, tukto itong luha at pisipon. Ha? Nga naman, unsa man ang importansya sa Santos ni Misa? San Lucas Kapitulo 22, versikulo 19-22, si Kristo mingon. Pagbayaw niya sa kalawat ni si Kristo, mingon siya mga tinunan, buhata kini, aron paghandum. Tanako. So diha niya isa Santos nga misa, wa tay lain gihandum, kundi si Kristo. Mingon ba si Kristo? Buhata kini ninyo, aron paghandum, tanako. Ha? Nindot kay gamito ng San Juan 14:6 nga si Kristo mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Karon kung pangutan-on ta mo, asa man na mabasa sa Biblia? Unsa man ang dalan? Unsa nang kamatuoran ug unsa nang kinabuhi dayon ang gipasabot ni Kristo sumala sa Biblia? Nindot kay nagamiton kung ato nang subayon sumala sa Biblia, magpitok-pitok ang atong mata. Kaysa pag-ingon ni Kristo nga ako ang dalan, unsa man ang dalana ang gihisgutan ni Kristo. O kang kining kamatuoran nga gihisgutan ni Kristo sa San Juan 14:6, asa na nato makaplagan ang kana nga kamatuoran pinaagi sa dalan ni gihisgutan ni Kristo sa San Juan 14:6. O pinaagi ni ining dalan nga gihisgutan ni Kristo, pinaagi ni ining kamatuoran nga gilitok ni Kristo, diha nato makuha ang kinabuhing way katapusan. Nganong di nako tubagon, gipaigot ni nako kay tungod sa kaspesyal sa atong guest speaker karon gabi una. No? Pwede ko tanin tubagon pero nindot man ang naipaigot gamay. Diba? Nindot na naipaigot gamay. Pero kung pasimbahon ta, may nga din ta, hindi lang kung simba, eh. Parehas na manggihapon, magari kung simba, eh. Simba manggihapon, kinagat na gampo, mungkos din mo. Sakto na, tingli. Kung saon man mo pagdawat sa kinabuhing way katapusan, kung anharkas inyo, kung sa malimang kanon, pandisa? Ha? Mauna, diha ay sa Santos nga misa, na ato di ang gisgutan ni Kristo sa Juan 14:6. Amen? Muna, kung kitang tanan uhaw sa kamatuoran, ang Diyos naghatag o paagi para matubag ang inyong mga pangutana pinaagi sa atong espesyal na speaker karong gabi una, gikan pa ni Buhol, pero di niya siya mamuhatay kalamay. Wa sa Tsedang Tarsier, kundi ang ihanda, mao ang kamatuoran. Natubag sa mga kalipog diha sa atong mga nahuna pinaagi diha sa atong pagtuong Katoliko. Kay kini atong guest speaker karon nagikan sa Bohol, usa ni siya ka inborn nga saksi ni Jehova. Medyo respect lang sa atong ngayon ang atong gibuhat diri mo pagpatinaw kung unsa gid ang kamatuoran nga nasa atong sibahan. Ako balikon, ang atong speaker karong gabi una, usa ni siya ka-inborn na saksi ni Jehova. 6 anyos pa lang siya, gitrain na siya pagbasa sa Biblia. Tuad-tuali na na niya basa ang Biblia. Nagbata siya 6 anyos basa ang Biblia. Pero sa ako, minumduman ka ng 6 anyos, akong gibalik-balik o basa na, katong baraha nilang sanbuko. Ang lastik ko, pinaanas kamot. Ha? Magpiyong-piyong. Unya, sa dihang ni Dako na siya, kuwa ko masipya, 15 ka katuig brado nga pastor, 15 katuig na pastor sa saksi ni Jehova. Apan unsa mang hitabua nga iya mang gipangita kini matuod nga iglesia. Unsa may rason nga nung iya kining gipangita? Unsa may rason nga nung kining iyang pagnakaplagan? Iya nang gipuy ang taliwala sa mga pagsuway. Tingay ginig-share siyang kaagi, nagdamog tuwalyaw ah. Ha? Sanina ra, eh, palibali na nagpahit. Ang sipon, ay lahat ang sanina, eh, pilip ka na yung anas mata. Sikmaras na plen, ha?
Karong gabiuna sa wailangay ato siyang paminahon ihang conversion story o ang ihang tema nga pabarugan karong gabiuna o ang damandama ang tanan ninyong mga pangutana kay iya kanan tubagon o tagsa-tagsa. Sa wailangan mga igsoon, atong sugaton sa masipang papak Brother Paul San Pablo Alima. Daga salamat sangay Brother Paul ug maayong gabi kanatong tanan. Daga salamat sa inyong pagtambong nining atong gihimo karon nga katin-awang sa pagtuong Katoliko. Sa tanan nga mitambong atong hatagan ug usa kapakpak ang atong makaugalingon. Akong Osbon, atong hatagan ug usa kapakpak ang atong makaugalingon. Usaran lagi. So, last chance na lang. Atong hatagan ug usa kapakpak ang atong makaugalingon. Ug atong ihatag sa Ginoo ang daghan masipang palakpakan. Kana baka rin sinabot magita. Kini akong pangalan nga Paul, ikuha ni sa ako maginikanan sa pangalan ni St. Paul o kini akong middle name San Pablo, apelido ni sa akong inahan. Ang akong tatay ang apelido Alima. Muna akong tibuok na pangalan Paul San Pablo Alima. Pero ni atong saksi pa ko ni Jehova, di yun ko ganahan na mubitbit ni ining ako middle name na San Pablo. Kaya kami mga saksi ni Jehova, dili ni ganahan o mga santos na giila sa Katoliko, sama ni ining atong kapilya, Senior San Pedro o Senior San Pablo. Ato man ang santo na si San Pablo. Sumunang, never na kong gigamit ang akong middle name na San Pablo. Kaya dili ni motuo o mga santos. Ang amo na ganahan nga santos, kahit balumukin sa, mora yun si Vilma Santos, Judy Ann Santos, palakpakan na ito Ginoo. Sa di pa ko na-proceed sa akong kasinatian, kung anong sa kaluoy, sa Ginoo, nakabalhin ko sa simbahan ng Katoliko, niyatong saksi pa ko ni Jehova, sa 15 katuig, ang akong trabaho, mao gyud ang pagpanakasaka sa balay sa mga Katoliko. Kay doon na may gitawag na house-to-house preaching. Dinhi sa inyong lugar sa Intramuros, Cordoba, daghan na siguro din, hey, mga saksi ni Jehova nga ako makaubanan na nag-house-to-house, dili ba? Muna'y akong trabaho sulod sa 15 katuig. Pansakaon ako ang balay sa makatuliko kay akong danihon ang makatuliko nga mubalhin sa among tinuuhan asaksi ni Jehova. Munang sa 15 katuig nga akong pagpanakasaka sa makatuliko daghan kong dili may kalintan na kasinatian. Kay kining makatuliko sa dihang mubisita mi sa ilang balay makita namo sa unahan nga naa ang magtiayon nga Katoliko. Pero pag abot namo dito silang pultahan, mahibulong mi. Nalahi naman ang miatubang namo. Ningon man ang iyang bata nga kuya, wala na ba din si mama o si papa? Sumutan na namin, asa man di ay? Tuar na ba sa among bukid? Mibisita sa among uma. So kami, wala may mahimo. Pero pag tanaw na ako sa ilang pultahan, kaya doon na may ulmos o sa kadangaw na kalanggikan sa salong, mogoy misukat sa ako mga mata na migimaw at tungroha kakumag ko sa tiil na may pangilkater. O dito po sa iyang topanto at po dito ang buha kakiyot ka tiil na doon ay pedicure. Sa ato pa, kung sa gihimo sa magtiayon ng Katoliko, nanago sila sa likod sa pultahan. Nganong managaw man ang makatoliko kung doon ay lain na tinuuhan? Siguro mahadlok sila nga madani sa laing tinuuhan
mo nang gihimo ron sa lain tinganwa, di na sila manakasaka, magdala na og bugas. Di ni gawas, matumagin si mana. Ha, wak pa man ako. Sumaon na ang atong kinaiya sa mga Katoliko, pag naay laing tinuuhan, manago ta. Nga nung manago man ang uban, kay mahadlok sila nga, madani sa laing tinuuhan. Murang palagpaka nato ang mga Katoliko nga nago. Palagpak mo nga naman, sa inyong pagpanago, maoka na ang hinungdang na hangtod karon nagpabilin mo sa simbahan ng Katoliko. Palagpaka nato dino. Munang sunod na time, pag nailaing tinuuhan nga, muana sa inyong palay, panago mo! Pero sigurado alang yun nga, ipangsuksukan ang inyong mga tiil. Eh, basit ilan napuntang akusahan na kining mga Katoliko, nag-practice-practice di ay sa pagkahimong anananggal. Mangato sa bukid, ipangbilin di ay ang ilang mga tiil. Munang giinan ako ang bata nga dong, ing napalihog ang imong mama o papa. Nga sa sunod nga bisis, nga mobalik sila sa bukid, kinahanglan gayon na ilang ipadala ka ng ilang mga tiil kay naa, nabilin sa likod sa pultahan. Ambot og, nagagigit ko sa katawa tong duha. Wa man po makita kay sa likod masasira. Muna ang atong ginahimo ng mga Katoliko. Manago kita nga naman. Siguro wala punta ikatubag sa laing tinuuhan. Unsa may buhaton sa uban pod nga mga Katoliko nga di na madag tago, kay nasakpa na. Alangan mutago pagka sister. Nga nakita naman ka sa malaing tinuuhan. Unsa may buhaton sa uban nga mga Katoliko na hibamo, na hibalumo? Pag ang Katoliko masakpa na sa laing tinuuhan, ang gihimo sa ubang mga Katoliko, mudritso dayon sa kusina. Unsa may buhaton? Kuhaon dayon ang iyang sundang. Pero hapiton ang lagar, hapiton ang bairan. Magpasumangal dayon o bait-bait ang sundang. Dayon kami mga saksi ni Jehova, bumisita dayon sa Katoliko. Pagbisita na mo, maniin man yun. So kayo, relihiyon ng tagbalay, no? Makikar man mo nga na ay ribulto sa altar. So ay lain Katoliko na gyud ni. So amo dayong basahan ang Katoliko sa Biblia. Ngani aman sa Exodus kapitulo 20 versikulo 3 hangtod sa 5 nga gibawal ang larawan. Nganong kamong mga Katoliko na aman mo'y larawan nga nagdili man ini ang Ginoo. Kaya ba lumuon sa response sa Katoliko? Mingon ang Katoliko, pagtarong di pastor ha, sinaw na rabagod ng simod sa kusundan. Kung di man gani manago, idaog, hulga-hulga. Nonang kayusa sa akong kinabuhi, nakadagan yun ko. Niyamba ko sa bintana, kaya ang Katoliko, peting taasa siya sundan. Wa na kumuagi sa pultahan. Nilitsura kong ambak sa ilang bintana. Sumuon na ang mga Katoliko. Napoy ubang mga Katoliko, gadi po sila manghulga. Pero sa ilang buhaton, pag nailaing tinauhan, nga musaka sa ilang balay, mayon dayon ang mga Katoliko. Kung sa inyong tuyo, pastor, mayon po nga ni alagi mi din Hebro, kay among ipaambit ang pulong sa Ginoo. Ingon po ang Katoliko, maayo na, kaya nagpaambit mo sa pulong sa Ginoo. Pero sa di pata magsugod, magampo sa ta. So, musugot po nga mag-ampo. Kaya mao man ay among ginahimo. Sa di pa may mag-hisgot ang Biblia, mag-ampo sa amin. So, kipasuot sa Katoliko, ang pastor. Kaya misugot naman ang pastor na mag-ampo. Yang gihimo sa Katoliko, gidala niya dito sa iyang altar. Gikuha sa Katoliko ang Rosaryohan nga naa sa kamot sa mahal na Birhen. Gihatag niya sa pastor. Pastor, mag-ampo na ta. Ikaw, pastor, ang mudala sa unang misteryo. Basta ang pastor, ipaningot. Huwag pa gani magsugod. Huwag maingon dayon ang Katoliko, pastor,
ang amok rabang paagi pastosa dia magampo me mangluhod daba me atubangan sa larawan so magsugod at pastor luhod pastor basta ang pastor rakadagan merisira sumaon ay atong buhaton sa laing tinuhan mani ato patasin mo to dili naman may libro lagi sa dalag libro munang atong hinagiban kinahanglan na ata ng libro kano man kana ng libro maunay makatabang ka nato nga di na tamanago di mo tamang hulga ato silang pasabton sa atong tinuhan munang karong gabi una magpasalamat sa Ginoo kay daghantag makatunan so kung na ay muan hindi nga laing tinasunod sa siman na di na tamanago ato na dayon silang pasakon. Ay, ikaw sister, lumati sundo ni mo. Di mo man ang katugod, sister. Mas, dapis mo na. Pero karon, kaya naan naman tayo na hibawaan, naara sa inyo, inyo ba silang pasakon, pero kung mapasaka mo, kinahanglan gayon inyo silang palitan og snacks. O ang akong advice na inyong ipa-snack, kanang budbud na pilit, o budbud na balanghoy, nga naman, sa dihang mag-snack sila, pilit-pilit man ang budbud, sulti o wali. Kining imong nakatunan ka, mauna isulti dito. Di man nakabaos kaya nag-usap-usap man. Isulti ba yung istorya ka nagkaon? Pero pag humana in taon o kaon, papaulian na. Nga naman, base in makabaos. Kinahanglan patamutuon o apologetics. Naatay seminar na himuon. Natudluan ang matag katoliko unsaon sa pagdepensa sa kamatuoran. Muna akong kinabuhi sa saksi pa ko ni Jehova. Sa saksi pa ko ni Jehova, daghang magkatoliko nga namalhin sa among tinuohan na himong saksi ni Jehova. Pag ang magkatoliko mabalhin sa among tinuohan, maghimo dayon may og assembly or convention. Kay kami dili ni ganahan mo bunyag og tag-usa duha tulo gusto namo nga ginatos ang among bunyagan mo ni sa akong 15 ka tuig nga pagkasaksi ni Jehova 15 ko ka tuig nga namunyag sa makatoliko nga nibalhin sa among tinuohan mangita gyud mig suba kay amo laging sundugon ang Ginoo asa man ang Ginoo gibunyagan sa suba sa Jordan dito ko sa Jordan at Abril nato ko rito sa lugar na gibunyagan ng atong Ginoo ni Juan Bautista nga nung gusto namo nga magkatoliko dito sa suba kaya amo silang ipanglusbog sa suba muna ng one time hindi ko makalimot nga doon ay kapin sa 300 kakatoliko nga among gibunyagan dahil yun na atulman to nga hunas. Kaya kini magong suba, connected man sa dagat. Pag ang dagat mahunas, mukusog ang unsa? Flowing o agos sa tubig. Dahil namun yan, may among ipagtuslop ang makatuliko. Dayon, dili malikayan ang kining suba o sahay na ay mga balay sa daplin sa suba. Di na ba maghimog si R? Asa man sila mga libang mangita sila itong kahoy na natumba dito sila mutungtong so kami na tinuslubay may sa makatuliko itoslub na mo ang makatuliko so ba di ko makalimot doon ay usa ka babae na taas ang buho murag Miss Universe karoon na ba rin buwan ng Miss Universe to pizza 18 ba to so sa pagtuslub na mo sa babae na taas ang buho nahibulong mi na sa iyang pagtunga nagkuruna naman siya tubol kinsa man nila mahimong rayna sa mga tubol napangadto mo sa laing tinuohan kailusbog mo hasuba palakpakan natong Ginoo. Ang isa sa rin ako makalimtan sa akong pagkasaksi ni Jehova sa sige o pangdani sa makatoliko naagyo din ako makalimtan usa ka tigula ng katoliko. Kapina sa usa ka tuig namo ang ibalik-balikan. Kana ganing katoliko
nga kapina 1 year namang balik-balikan amo gina siyang prangkahan. Ina na ko ang tigulang nga nai unsa man gud nai ang imunisasyon. Mubiya pag kasi ang pagkatuliko o mabalahin sa saksi ng Jehovah. Kabalo po mas konsepto ang pagkatigulang katuliko? Hindi ko na ako makalimtan hangtod karon may ingon siya. Nga dong, bisan unsaon pa, ang akong namataan, maurag yun ang akong pagkamatian. Palakpakan na ito, Ginoo. Palakpakan na ito ang matigulang at katuliko nga naman. Taliwa sa ilang pagkatiguan, nga bisan luya na ang ilang tuhon, apan ligon gihapon silang mubaro sa pagtuo ng katuliko. Palakpakan na ito ang matigulang. Sa saksi pa ko ni Jehovah, dili ko makasabot kung nganong naay makatuliko maingon na sila magpakamatay gayod sa pagtuo ng katuliko. Sa dihang nahimo kong katuliko ni atong year 2011, wala yun kong magawas sa simbahan gayon ako gibunyagan. Gawas na himuon akong panaad sa Ginoo nga Lord. Ni anak ko sa imong simbahan nga gitukod. Tabangi ko Ginoo nga magpabilin kong matinud-anon sa pagpangalagad kanimo sa simbahan nga imong gitukod hangtod sa katapusan na pitik sa akong kasing-kasing. Palakpakan na itong Ginoo. Mo kini ang akong conviction na dinhi ako mangalagad sa Dios sa simbahan nga katoliko hangtod sa panahon nga mubiya ako niining kalibutan. Pero siguro ang usa sa inyong mga pagutana mo kini. Nga naman Brad Paul na ikaw kaniadto na himugso man nga saksi ni Jehovah. 15 katuig ka nga ministro o pastor. Grabe kaayo ang imong pagpangdani sa makatoliko ang pangutana nganong nahimo ka man ng katoliko. So tuguti ko ninyo nga akong isaysay ipaambit ninyo ang mga rason nganong mi-decide ako nga biyaan ang tinuohan nga dito ako mahimugso ang tinuohan nga diha ako nag-serve 15 katuig o mubalhin ang simbahan na katuliko. Karong gabi o nahatagan ko kamo o at least duha ka bukat na hinungdan. Ang una, mao ang tinuod na simbahan. Ang ikaduha, mao ang santos na Eucharistia. Karong pwerte ng daghana ng mga pundok sa kalibutan. Mikabat na o kapin sa 40,000 ka mga pundok sa kalibutan. Pero ang pangutana, pilaman ang gitukod ni Kristo. Klaro ang giingon sa Mateo 16:18, miingon si Kristo, ikaw Pedro, ibabaw ni ining maong bato, pagatukuron ko ang akong simbahan. Wala mo ingon si Kristo, pagatukuron ko ang akong mga simbahan. Miingon si Kristo, sa English, I will build my church. Singular. Wala mo ingon si Kristo, I will build my churches. Pero kung naghanan ang mga churches, Baptist Church, Pentecostal Church, Seventh-day Adventist Church, Born Again Christian Church, so naghanan ang mga churches. Pero ang itukod ni Kristo, usa lang kasimbahan. Meaning, usa lang kapundok. Dayon ang itugyanan sa mga susi. Mingon ang Ginoo, ihatag ko kanimo Pedro ang mga yawi sa kingharian sa mga langit. Ang tinuod na simbahan na itukod ni Kristo, si San Pedro ang inyong patron. Ang ihatagan o yawi sa kingharian sa mga langit, ang buti pasabot na kining nag-inosaran simbahan o pundok na itukod ni Kristo, mao kini ang instrumento na makapahalangi sa atong kalag. Nga naman, naa ang susi sa inharian sa mga langit. Palakpakan na itong Ginoon. Makasulod ba diin mo sa inyong kwarto, way susi? Ang sekreto nga makasulod ka sa trangkado nga balay o trangkado nga kwarto, ang instrumento ni ana, kinahanglan ka og susi.
bisa nang sakinan ng motor, di kakapadagan do kay sose. Mo nang ano ang simbahan na gituko de Kristo, gihatagan sa sose. Kay kinilang ang simbahan na makahatag ka nato o kasiguruhan na makapahalangit sa ato makalag. Gusto mo maluwas? Magpapilit mo sa simbahan na naa sa San Pedro. Nga naman, ang simbahan na niya sa San Pedro naa kaniya ang susi, buti pasabot, kining simbahan na mao ang dunay kasiguruhan na makapahalangit sa ato makalag. Kana mga pundok kaway susi, dili na makapahalangit nato. Ningon si Jesus, ang ganghaan sa impyerno, dili makadaog ka ninyo. Unsa man ang ganghaan sa impyerno? Karon kapina sa 40,000 kapundok, ganghaan na sa impyerno. Buti pasabot pa kumusod ka diha nga pundok, maimpyerno ang imong kalag, maintonsis ang imong kalag. Duha lang atong kapilian. Simbahan nga niya si San Pedro, niyang susi, mo'y makapahalangit nato, o mubalhin ta sa mga pundok na dili si Kristo ang nagtukod. Ang pagsuod di mo na ng pundoka, mao ka na ang ganghaan sa impyerno na makapa-impyerno sa imong kar. Gusto mo ma-impyerno? Pamiya mo sa Katoliko, pero kung gusto mo maluwas, ni San Pedro nagtupot sa susi, ang garantiya na kining simbahan na ni San Pedro mao ang simbahan na makapahalangit ka nato kay siya ang itugyanan sa Yahweh sa kiharian sa mga langit. Palakpakan natin Dios. Mao nang gibiyaan ako ang pundok na dili tinukod ni Kristo. Kinsa may nagtukod sa akong pundok ang ipastoran? Ang nagtukod mao si Charles T. C. Russell, usa ka Amerikano nga negosyante. Kanus ang niya tukuran saksi ni Jehova? Gitukod niya itong 1872. Bot ipasabot na una pamanggani niya ang tanduay. Kanus ang nagsugod ang saksi ni Jehova? 1872. Kanus ang nagsugod ang tanduay? Makatulikong palahopog, tuba! Kanos ama nagsugod ang tanduay? Ang tanduay nagsugod ni atong 1854. Ang saksi ni Jehovah nagsugod 1872. Ang buot ipasabot, magulang ang tanduay og 18 years. Daghan ang katulikong nangahubog, wapay saksi ni Jehovah. Ang tanan ng relihiyon sa kalibutan, bago lang sila nagsugod, wala sila susi. Ang susi sa langit, gihatag ni Kristo sa simbahan na iyang gitukod. Kung asa man San Pedro, wa sa laing tinoni, asa katuliko na, Marco, San Pedro. Niya sa ato, kauban na ito. Importante bagay ang susi sa kalawas, importante. Nagkanta mo example. Dito mi sa Manila, nag-seminar mi. 15 mi kabuo. Dayon, ang amo akomodisyon, gipapuyo mi sa usa ka balay na ang kwarto, 15 kabuo ang biddings. Dayon, kanang kwarto, pila may pultahanan na? Isa ra. Regalang 15 pultahan. Isa ra. Kay isa raman, pila may susi. Wala ang 15 ka po. Di isa na po. Ang isa sa takiya, isa ihatag nimo, kay di mapuyo man kada sa kwarto. Tulo man mayato ka adlaw. So sa among 15, wala may apod-apore o tag-isa ka susi. Sa among 15, isa ra'y gihatagan o susi. Dayon kami, eh, ganahan may manuroy sa Manila. Manuroy may. Pag uli na mo sa among gipuyaan, wa pa man kauli ang edad sa susi. Magkasod may dili. Dili. Bisan unsa may kabuotan, mag-atong gamit sa kutan, asa naman ito nagkupot sa itong susi. Ang sekreto ra gyud na makasod may sa among role,
kung moabot na tong nagupot sa susi. Kaysa man ang moable, o makasood ning tanan. Karon, kaysa San Pedro man ang itagaan ng susi. Kung sa may buhato na to, karon makasood sa langit. Amiguho na to ang tag-iya sa susi. Munang nakadetik ni, ay, mag-uban-uban na ito ang tag-iya sa susi. Uban ang tanik-suroy. Kaya pag pangulit na to, di na tayo mag-uban. Abil na siya, suod na punta. Gusto mong mahalangit? Amiguhan na niyo, wala siya. San Pedro, kinahanglan mo uban mo sa simbahan ni San Pedro. Nga naman, kay kung siya ang nakupot sa susi, kung kauban mo ni San Pedro, makasunod sa mo dito. Sakto din eh. Sakto. Palagpaka na itong ito. Muna niya kanato ni San Pedro. Labi na ang inyong patron kasi San Pedro, ila-ilahan ninyo. Kinahanglan amiguho ninyo ni San Pedro. Kinahanglan makauban yun mo ni San Pedro kay nga naman siya ang sikrito na makasur kita sa langit. Palakpakan na itong ito. So niya ka nato si St. Peter. Kana dito sa Vatican, kanang lamisa, nga dihang Santo Papa magmisa, kanang pundasyon niya ng lamisa, na kung diin, si Santo Papa Juan, Santo Papa Francisco, diha magmisa, ang pundasyon niya na ang buko sa patayng lawas ni San Pedro. Sa ato pa niya sa simbahang Katoliko si San Pedro. Palagpakan itong Ginoo. Ang laing tinuuhan ang ila dili si St. Peter. Kaya ba nawakin sa ila? St. Peter plan. Namag ko St. Peter plan. St. Gregory man ang ako. Huwag mamatay ka na namag kay St. Peter plan. Makabalsamar na ka dito. Muna ila. St. Peter plan. Ang ato yun, si St. Peter ang apostol na diha gideclare ni Jesus, Peter upon this rock, I will build my church. Palakpakan natin yun. Ang tanang simbahan sa kalibutan, doon ay taong nagtukod. Bago lang silang natukod, wala sila'y kadugtungan ni Kristo. Wala sila'y kalambigitan ni San Pedro. Ang simbahan ng Katoliko, maulamang ang simbahan na nagsugod kang San Pedro. Hangtod sa atong Santo Papa, 260 kapina ka Santo Papa, kining atong Santo Papa Francisco, kung imong subayon ang iyang kutay, musangto ka, ngadto kang San Pedro. Nagpasabot, kining atong simbahan, mo kini ang gitukod ni Jesus, diha kang Apostol Pedro, na inyong patron, palakpakan atong imo. Muna sa tanang relihiyon na gitukod sa kalibutan, usarag yun ang tinuuhan kung pundok o simbahan na ang nagtukod mao ang atong Ginoong Hesukristo, kining Katoliko. Sa akong 6 years na pag-research, kinilang yun na simbahan ang gitugan sa kasaysayan na ang magtutukod mao si Kristo. The rest, ang tanang simbahan, tinukod sa tao. Baptist, tinukod ni John Smith. Mormons, tinukod ni Joseph Smith. Seventh Adventist, tinukod ni Ellen Goldwhite. Iglesia ni Cristo, tinukod ni Felix Manalo. Dating daan, tinukod ni Eliseo Soriano, kanang bumuto. So, doon nagay magtutukod na tao na dili ang Ginoo. Pero ang Katoliko, walain nagtukod ni ini ang atong Ginoong Hesukristo. Busa sa kining Katoliko, kay maukini ang gitukod ni Kristo. Maukini ang pundok na iyang pagaluwason. Maukini ang pundok na dunay assurance na magkapahalagit ka na to. Palakpakan na to dito. Episo Kapitulo 5, versikulo 23 o 25, mayingon ang balang kasulatan, si Kristo ang banan, ang simbahan ang iyang asawa, o siya ang manluluwas sa iyang simbahan. Si Kristo nagtukod sa simbahang Katoliko, o maukini ang simbahan na iyang pagluwason.
sunaay simbahan nga maluwas pagaluwason. Dili tinuod ng giingon na way relihiyon makaluwas. Duha lang ka klase ang relihiyon. Relihiyon na tinukod sa manluluwas. Ikaduhang relihiyon, relihiyon nga gitukod sa tao nga dili makaluwas. Karuhong tane. Pila klase ang relihiyon? Pila to? Duha. Tinukod sa manluluwas. Ikaduhang relihiyon, tinukod sa tao nga dili makaluwas. Kung niya ka sa tinukod sa manluluwas, luwason ka niya, kay tinukod mo ka niya. Kanang mga laing tinuhan nga tukura sa manluluwas. Bisan pag sila ng luwas, sila ng relihiyon. Kay di man sila manluluwas, di yun makaluwas ng ilang relihiyon. Kay tinukod man sa tao nga di makaluwas. Na kanyang relihiyon na tinukod sa tao, wagan ikaluwas sa ikonser, nila konsultiin eh. Luwas na hinoon na imong kalag. Wait, luwas na yung ulcer, namatay, nakamatay, sakit na ulcer. So, dili tinukod sa manluluwas, o dili ka na makaluwas. Maunang magwali sila nga way, relihiyon, makaluwas, ano man, di man sila relihiyon. Nakadugo pa mo? Ngayon, ito nga, why relihiyon makaluwas? Mandamay man, manabla man sila relihiyon, di makaluwas. Iangin-angin ta nila ba sa relihiyon, di makaluwas. Di mo din makaluwas sa relihiyon, ano man, tinukod man sa tao nga di manluluwas. Mo nang inconsistent sa ilang part na mawali sila na may relihiyon makaluwas ng ilang relihiyon na di na makaluwas. Di lang punta sila manabla sa ilang relihiyon. Kung di makaluwas niya, panghawa mo dahil sa relihiyon, di man na makaluwas. Pamiya na mo di ha. Kung may kasapaan ko tumatuhan na to, kana magwali nga way relihiyon makaluwas, kasapaan ko na. Karon, ikan ang imong relihiyon, di man na makaluwas. Hawa na niya. So, may pabili ninyo rin, maka-impero rin ninyo relihiyon, hindi man makaluwas. Tuhan ang pingnan, makaluwas o maka-impero. Huwag ko masuko, ha? Sumauna ang kamaturan, makaisunan. Busa ining relihiyon na makaluwas, magpabilin ta na ini. Pero magbinutan ta o magkuyok ta diha sa pagkabalaan. Palakpakan ng tong ginagawa. Ikaduha, ang santos ni Eucharistia. Na ay makatuliko mga tarungan o muingon, Brad Paul, igo na Brad Paul na magbinutan ko. Igog maon ako akong pamilya, magbihatagon ko sa akong silingan, maglikay ko sa mga bisyo. Pero di lang ko ganahan na musimba. Maluwas ko, Brad Paul. Nainangunta na sa ako ini. Dili ko motubag sa akong kaugalingon na opinyon. Akong ibase sa dili masayop na pulong sa balaang kasulatan. Magpinarong ko. Magbinutan ko. Maghatagol ko sa usilingan. Maglikay ko sa bisyo. Pero di lang kumusimba. Ang pangutana, kining pagkamatarong o kining pagkabuutan, barahan ba garantiya ba sa kaluwasan? Tubag o ng Pedro 4.18 sa magigyan sa Biblia. It is difficult for good people to be saved. Malisod, maluwas, bisan pa ang taong nagtinarong. Ang imong gisaligan sa imong kaluwasan, imong ng pagkamatarong, dili na maoy barahan. Importante ang pagkamatarong, pero dili kay bugtong basihan sa imong kaluwasan. Kung sa magingon sa atong Ginoo sa Juan 6:51, naingon si Jesus, ako ang buhing tinapay na nanaog gikan sa langit, ang mukaon sa akong unod, sa akong lawas, makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang dili mukaon sa akong unod, walay kinabuhi nga dayon. O kung mamatay ang maong tao, dili siya mabanhaw sa kinabuhi. Unsay dangatan sa tao na dili makalawag sa lawas ni Kristo? Maluwas dili. Dili.
kisah nang ingon si Kristo. Kung si Kristo ang kamatuoran, kanang inang gisulti, tinuod na. Sato pa, ang tao nga nagpinutan, nga di mo simba, useless ang iyang pagkabuotan. Ipadayon ang imong pagkabuotan. Padayon po rog simba. Kay pinaagis imong pagkalawat, makaangkon ka sa kinabuhi nga dayon. Palagpakan na tugin mo. Sato pa, importante ang pagkalawat sa lawas ni Kristo. Mo nang kinahanglan manimbata sa adlaw nga Domingo. Nga naman, sala ba ang dili pagsimba sa Dios sa adlaw nga Domingo tumog perting sala? Unsa may sala nga nabagol? Paminaw mo sa masala sa dili pagsimba sa adlaw Domingo. Una, kitang mga tao gihatagan ta sa Ginoo og isa ka semana, pito na ka adlaw, dili ba? Unsa may giingon sa Ginoo? Unom ka adlaw, magtrabaho ka. Apan sa adlaw nga ikapito, mao nang Domingo nato nga mga Kristiyanos, hinumdumi og balaana. Ako diha sa inyong pagsimba. Nganong ang Ginoo sa usa ka semana gihatagan man ta niya unom ka adlaw para sa atong panginabuhi? O nangayo lang siya ko sa kaadlaw para sa simbahon nato ang Ginoo. Ang tubag mao kini kay nahibalo ang Ginoo sa iyang pagmugna sa tao. Unsa man ang komposisyon sa tao? Ang tao gihimo sa Ginoo lawas o kalag. Unsa ang tao? Lundon ba ta lawas? Dili. Ang tao lawas o kalag. Ang lawas gikuha sa Ginoo gikan sa yuta. Dos yete senes nagkuha siya yuta, iyaneng giumol nga tao. So naporma na ang yuta nga tao murag minatay sa lugon. Way gining hawa. Kaya kung may kinabuhi. So may gingon. Gihuipan sa Dios ang duha ka buho sa ilong sa tao sa ginhawa sa kinabuhi ug ang tao na way kinabuhi nakabaton og kinabuhi. Unsa gihimo sa Ginoo? Gihuipan niya ang buho sa ilong sa tao. Mo nang tanawa daw tanawa inyong katapat ilang nga ilong tanawa. Tanawa ba? Ang ilang nga ilong kuban nang lisngan. Kay kung nang lisngan na nagpasabot na sobrahan nagmayok. Pareha sa ako. Sobrahan ko na gamay. Pero importante sa ilong, dili man ang iyang kataas o kaplatnos. Ang importante sa ilong, nga naa kini bangag. Kaya kung ang ilong way bangag, dili na ilong, hubag ka na. Ang importante ang bangag, nga naman, pinaagi sa bangag, mahaginhawa kita, makaday, o makahimaya kita sa Ginoo. Palakpakan ng Ginoo. So ang tao lawas o kalag, kanang unom kaadlaw para na sa imong lawas. Mo na manginabuhi ka, manrabaho ka, nanuman alam na sa imong lawas, unom kaadlaw na paghihatag sa Ginoo nimo para sa imong lawas. Pero miingon ang Ginoo, kay kalag ka man usab, unom kaadlaw ihatag nako sa imong lawas, usaray ako. Ang pangutana, balansi ba na o dili? Ang Ginoo gipalabon niya ang tao. Sa'yo nang ka? Kanang pito ka adlaw, iya man ang tanan. Nabay adlaw na to? Kita ba'y nagpasubangan ang adlaw kung basahot? Wala. Sa Ginoo na tanan. Pero sa kaayo, sa gugma sa Ginoo, giabundahan niya ang tao sa unong sa kasimana, unong gihatag sa tao, usaray iya. Mao nang Domingo gitawag, the Lord's Day. Ang Domingo gitawag, adlaw sa Ginoo. Unsang Domingo? Adlaw sa Ginoo. Dili na atong adlaw. Pero unsa may gihimo sa mga tao? Gihatagan sila sa Dios sa unong? Gikuha pagyod nila ang usa nga gitawag adlaw sa Ginoo. Unsa may tawag nimo sa manguha sa butang dili iya? Unsa tawag nimo ana?
gitagaan ka na, kuhaon pag dinimo ning dili mo. Unsay tawag nimo sa tawag manguha sa butang dili iya, kawatan. Busa ka ng makatoliko na dili mo simba sa adlang Domingo, kawatan kang katoliko haka. Gikawat nimo ang adlaw sa Ginoo, gihatagan ka nag-unom. Ganong kawaton pa manimo ang usa na nag-inusaran iya sa Ginoo. Busa ang dili mo simba sa adlang Domingo, nakasala o pagpangawat. Unsa para sala? Hakog. Nganong hakog? Gihatagan ka nag-unom. Ano? Manguha ka pa man o diin mo. Hakog mo na siya. Di ba? Mabito ng inyong mga muhon sa inyong lupa, tanawa na inyong gabi. Di ba? Mula ka na parang sunahan. Mahibong ka katong. Ano mo itong pusti din ng muhon? So, buwan to, ano may lakaw dito? Ano man? Tungod ka na sa kahakog sa tao. Gusto siyang manguha sa tutang dili iya. Gusto niya hakbo ng kalibutan. Gusto may ginigong sa sirak 14:9. Ang kalag sa taong tihe kupos. Kung sa man ang tihe? Kanang tihe na ay iya, dili siya manghatag sa tutang dili iya. Ang hakog lahi. Na ay iya, manguha pa siya sa dili iya. Kung ang kalag sa taong tihikupos, huwag ko mag-iun ngayon mong bro, mag-iun po nag-kupos ha? Huwag po ko sabihin ko na minupos na ka. Ang akong giingon, ang kalag sa taong tihikupos, unsa ng tihik na ay iya, di siya manghatag sa iya. Ang hakog na ay iya, manguha pa siya sa dili iya. Asa may dakong sala? Hakog o tihik? Ang hakog. Kung ang tihik kupos o kalag, unsa pagkaha ang purma sa kalag sa taong hakog? Noon ang kalag sa katoliko nga dili mo simba sa adlaw Domingo, pero tigyan ang taong kuposa. Labaw pa na sa nagkupos na ni Manoy o nagminupos ni Manan. Kung ipakita pa sa Diyos ang forma sa kalag sa mga taong di manimba sa adlong Domingo, perte kong batia. Pero na ay mga taong maayo silang lawas, sa lawas lang ang ilang forma. Pero kung tanaw na ilang kalag, perte kong batia. Munang kinahanglan nga musimba kita sa adlaw ng Domingo. Gitawag ka na balaang Eucharistia. Anong Eucharistia man? Ang pulong Eucharistia gikan sa Grigo na nagpasabot, pagpasalamat kon thanksgiving. Nga sa unom ka adlaw, gihatagan ta sa Ginoo grasya sa maayong panglawas, gitagaan tag maayong panginabuhi o maayong income. Mo nang musimba ta nga naman, pasalamatan nato ang Dios. Kamay naghatag na ining grasya ni kanato o sa atong pagsimba, mangayo kita sa dugang pamagrasya hapon ka semana sa atong pagpagabuhi sa kalibutan. Kung inyong himuon sa iyong kinabuhi, manindot ang dagan sa inyong kinabuhi. Palakpakan na ito Ginoo. Kinahanglan tang mo simba nga naman aron makalawata sa lawas ni Kristo. Kay ang dili mo kalawat sa lawas ni Kristo, dili makabaton sa kinabuhi nga dayon. Meaning, maglisod siya kaluwas. Kung magminatarong lang siya, nawa siya simba-simba. Ang simbahang katoliko mo, kinang simbahan, nga ni adinhi ang lawas ni Kristo. Kanang ginala sa pari ng pagkaon, lawas na ni Kristo, espesyal na. Mingon si Kristo, kini ang atong lawas, kaon kamo ni ini, o buhata kini, sa paghandong ka nako, Lucas 22:19. Munang hando mo na itong Ginoo. Kalawato na itong yung santos na lawas. E sa itong pagkalawat, makaangkon kita sa kinabuhi na walay katapusan. Ang gidala sa itong pare espesyal na pagkaon. Pero nga nung daghan mang katoliko na miya sa katoliko, kung ni adin ang lawas si Kristo, makahatag sa kinabuhi na dayon. Kay ang pastor ang lapog pagkaon. Masumigidahan sa mga pastor.
ang gida sa pare ka pagkaon, balikon ko, lawas ni Kristo. Kumukaon kita, makabatong tag kinabuhit nga dayon. Namiya ang makatoliko, kay nagdalapod ang pastor o lain nga pagkaon. Unsa man nga pagkaon? Usa ka kilong bugas, tulo ka pakete nga noodles, o duha ka latang sardinas. Gibaylo kini sa ubang katoliko ang lawas ni Kristo nga makahataw kinabuhi nga dayon kay miadto sa dibitbit sa pastor. Unsa may dangata nimo kung padayon kang mukaon sa dibitbit sa pastor, dili kinabuhing dayon ang imong maangkon, kun dili kabuhion ka nga dayon. Sige na kaon og tinapaog sa kuan, noodles, di ba kabuhion ka? Ang ibibig sa atong pare, lawas ni Kristo, makahatag o kinabuhin dayon, apan ang ibibig sa lain tinuhan, makakabuhi. O sa may gusto ninyo, kinabuhi nga dayon, upang kabuhion mo sa dayon. Kinabuhi nga dayon, palakpakan atong Ginoo. Ang simbahang katoliko, mao kini ang tinukod ni Kristo. Ni adinhi ang kasiguruhan sa kinabuhi nga dayon. Ang laing tinuhan, dili tinukod ni Kristo. Kabuhiyon pa mo dito. Asa may gusto ninyo? Ito lang magkasi. Joke lang, sister. Ayaw po magsisip. Ayaw po ito. Di ba, sister? Okay. Sumao ka na ang kamatuoran. Daghan pa ang kamatuoran atong masairan. Pero ang nindot na okay ni, na kinahanglan ka nung gabi una, magpasibaw kita sa atong mapangutana. Kining among programa lahi ni sa programa sa laing tinuuhan nga naman, ang laing tinuuhan ko pagutanon ang pasumudagan sila. Na ko YouTube channel, tanawan ninyo. Catholic Crusader, CF de Paul San Pablo Alima, daghan ko mga pastor na inkwentro, managan sila. Ngano managan man sila, di man sila ang saon. Ngano mahadlok silang pagutanon, kay wa man sila sa kamatuoran. Kining atong programa lahi kini kay mudawat ta og mapangutana. Pangutana mo din he kay atong tubagon. Malipay mi nga mangutana mo. Kay nagpasabot ka na nga gusto ka mong mahibaw sa kamatuoran. Og Brad Paul, ato nang sugda ng atong open forum. Pangutana mo ang atong role mo kini. Brad Paul, ako si Juan de la Cruz. Usa ko ka katoliko, ni minister, katekista, mo ni akong pangutana. Sa dihang pangutana ka, ayaw sa oglakaw. Paminawa ko na ito ba? Kaya nga naman, hatagan ka o another follow-up question. Ang mga dili katoliko, most welcome. Ganahan ni. Ganay dili katoliko, mangutana din. Para atong ma-explain ang pagturon ng katoliko na sagad na saipan pagsabot sa laing tinuhan mo nang muatake sila kaya wag man sila kasabot mo nang atong ipasabot karon ang butang wa ila masabte para mahimong klaro kini sa matag huna-huna sa matag tao o mao ka na ang purpose sa atong gihimo din he nga katinawan sa pagtuong katoliko malipay me na pangutanon or magahatag me sa tubag sa inyong mapangutanan proceed sa atong mapangutanan. Kinsa may unang mangutana? Ikaw ba kayo daan? Ha? Sa'yo na mangutana? Katoliko or dili katoliko? Ikaw rin? Unang Petro 3:15, kung doon ay gusto makiksayod sa maturan yun da, tubagon sa nindot na palagi. Nga doon ay pagpaubos. Pangutana. Unsa ang gawas ug ma, Brad? Wa may ana. Ha? Ah, sige. Okay, atong Brad, ako si Roberto. Niya, usa ka lay minister niya. Ang pangutana, Brad, kay diha sa Exodus 20, pugod jud nga ayaw gid pagbakun o pagkulit og larawan. No? So sa ato pag-gidili, gids niya. Pero ako pangutana, Brad, kung sa magibasihan sa Katoliko, nganong naamod ito yung larawan, nganong kinahanglan mag-git, nga nangatay larawan. Palihog, patinaw, Brad.
Okay, selamat kayo Roberto no sa imong nindot nga pangutana. Dunay duha ka klaseng larawan. Kanang imong gibasa, gisitar ka teksto Exodus 20:3-5, mao nang larawang gibawal. Mingon ang Ginoo, ayaw ka mo pagbaton o laing Diyos sa atubangan ko. Ayaw ko paghimog mga larawan na inyong pagasimbahon. Kung ang larawan, giisip ni mga Diyos, bawal na sa Ginoo. Nga naman, usaraman ang Diyos na atong gisimba. Kitang makatoliko, klaro sa atong Santos na Misa. Sa pag-intro pa lang, maingon kita. Himaya sa Dios dito sa langit. Asa nga itong Dios? Ang tubagtua sa langit. Kining ato malarawan dili ka na mga Dios. Karuhong tanga. Kay kun ang laing tinuohan mo ingon na kanang larawan mo atong Dios, nasayop sila. Nga naman, klaro sa atong misa na ang atong himayaon nga Dios. Na atong giila, tuwa sa langit. O sa atong apostolship mo ingon kita, mituo ako sa Dios na amahan, magkagagahom sa katanan, magbubuhat sa langit o sa yuta. Kinsa nga atong Dios ang magbubuhat, dili ang larawan. Sa pag-ampo nato sa amahan mo, maingon kita, amahan mo, na anak ka sa langit, wa kita maingon, amahan mo, nga anak ka, nagbitay-bitay sa cross. Kalo sa mga kamahog niya, wa kita maingon. Giklaro sa atong simbahan, kinsa asa ang atong Dios. Wa na po isipa ang malarawan na Dios. Giisip nato ang malarawan na modelo, sumbanan. Katikisim for Filipino Catholic number 9-9 ang larawan. Makita nato, makarelate kita sa kinabuhi sa maong Santos. Munang doon na tayo monumento ni Rizal nga naman. Bayani na sa atong nasod. Doon na po telarawan sa mga Santos o sumani sila. Bayani sa atong pagtuo. Dili ni sila mga Diyos. E klaro na atong Diyos ang tinuod nga Diyos na magbubuhat. So na ay larawan na gibawal kung ang larawan imo nang isipon na imong Diyos. Pero ang Diyos nagsugo na maghimo sa mong larawan. Ang ilang magumbasahon, Exodus Kapitulo 20. Di may sila mula ho sa Exodus Kapitulo 25. Kining magbasa-basa tag Bible na ilang ho, delikado man. Parihan na itong amahan na itong anak po sa bukit. Mingon siya nga doon adto sa Cordoba. Pangumpra dito o pangmerkado dito. Itagaan ni tatay si Dudo 3,000. Miadto sa merkado sa Cordoba na malingke. Pag-ulit ni Dodong dito sa bukid, gitano ni tatay, di pumalit ni Dodong. Then, mingaw man sa bukid na yan. Pag may TV ka ni Ato. Iyang ikuha ang putos sa buwan, iyang ibasa-basa. Nabasahan niya dito sa iyang payag na nag-ingon, ang aksido makaayos sa mata. Paghangad niya sa atok na may aksidong isok-sok sa atok, ikuha niya ang sito. Ipagtuo niya sa iyong mata. Pagpatuo niya singgit sa kasakit. Nakadug si Dodo nga, tay, naon sa mangka. Akong gipatulo ang aksido ako mata. Nga naman, nabasahan manggod na ko din sa mantalaan na ang aksido ko no makaayos sa mata. Itanaw ni Dodo ang ibasa ni tatay. Pagtanaw, oy, nakamay niya ingon nga. May karugtong pa. Sumpayan ko man niya eh. Asa man ang sulod na pahina na yun eh. Kay kayo nidulog sa basurahan. Asa to, next stage. Nakita man ang sulod na pahina. Di kisumpay o basa. O sumay na basa na dito, yung itiwas. Ang aksido makaayo sa mata kung gusto kang mabuta. Di na buta, hitatay. Gano'n man, huwag mang tiwasa o basa. Kung gitiwas pa ito magbasa, ito mabuta. Pero kay ipotol man ang ibasa, nabuta siya. Mo nang kining laing tinuan, kung magbasa, Bible, dili, isumpay on sa isunod. Mo nang nangabuta sila sa ilang interpretation sa Biblia. Exodus Kapitulo 20 ang ibasa. Wala ilahos, Exodus Kapitulo 25. So magiging dito. Mayroon ang Ginoo kang Moses, Moses, me, and images of angels. Pagbuhat Moises og larawan sa anghel.
muna nga atay larawan ni San Miguel Arcangel. Kaya naman naan na sa Bible, pabuhaton o larawan. Ang templo sa Ginoo na ay larawan. Asa mabasa? Ezekiel 41:17-20 sa mga sa Biblia. Ang bumbong sa sulod sa templo, gikulitan og malarawan, larawan sa keruben, larawan sa taong duhay naong, larawan sa leyon, larawan sa palwa sa palmera, ginakulit ini sa tibok palibot sa templo, gikan sa salog, hangtod sa ibabaw sa putahan, sa sulod og sa gawa sa templo, gikulitan larawan, unsay naa sa templo sa Dios, larawan! Kanang mga simbahan na way larawan, dili na templo sa Ginoo, budiga na sa kupras. Ang templo sa Ginoo na ay larawan, mao na ang atong kapilya, ang atong parokya, ang atong simbahan, kay nakapattern ka na sa disenyo sa templo sa Ginoo, naa ka na ay larawan, palakpakan na itong Ginoo. Sa ato pa, duha ka klase ang larawan. Larawan na ginili, unang larawan imong simbahon na Dios. Nakasupak bang Katoliko? Sa Exodus Kapitulo 20, ato ba kuha? O sa magiyon sa Exodus? Ayaw ka mo paghimog malarawan sa butang sa langit. Hangad mo sa langit, kaya nakita ninyo. Bitoon to ha, isa ka buo. Kita bang mga Katoliko, naghimog pa kitag larawan sa bitoon? Gibutang nato sa atong kapilya, gisimpa nato isip Dios, og niingon kita, Dios namong gabituon, hatagi kami pagkaon. Niingon ba ta? O sa makita sa langit, buwan. Naghimo patag larawan sa buwan. Gibutang nato sa atong simbahan, gisimpa nato isip Dios, og niingon kita, Dios namong buwan, ayaw intawan pag-uwan. Ni araw kami nagrally sa gawa sa kapilya. Mga basa kami. Naghimo ba tana? Wala. O sa magiyon sa Biblia? Ayaw ka mo paghimo malarawan sa butang ni sa yuta. Dita mo layo. Kita mga tao, namatas ibabaw sa yuta, di ba? O dita mo layo kang si Rizal nga naman. Si Rizal, dunay larawan monumento sa Lunita. Kita bang mga Katoliko, naghimo pa kitag larawan ni Dr. Jose Rizal? Gibutang nato sa atong katedral? Gisimba nato isip Dios? Og miingon kita, Dios namo nga Rizal, hatagi kami pandisal. Naa ba ti larawan ni Rizal? Libutan na rin ang simbahan sa Katoliko, makita mong larawan ni Rizal? Wala! O sa magiging sa Biblia? Ayaw ko paghimog malarawan sa butang nga niya sa ilawon sa yuta. O sa may mabutang nga niya sa ilawon sa yuta, tistingi daw kuy-kuy ng yuta. Di ba manggawas ang bitok? O bitok, wate. Di ba? Tistingi daw. Manggawas din ng wate. Ang pautana maukini. Kita bang mga Katoliko, naghimog ba kitag larawan sa mga wati? Gibutang nato sa atong kapilya, gisimba nato isip umiing kita, Diyos na mga wati, hatagi kami si kwati, kay paris na mo sa pandisal. Wala, sa ato pa, wala kita makasupak ni atong versikulo, nagihatag ni Padre Roberto, wala kita maghimog larawan na atong gisimba isip Diyos, palakpakan na atong Ginoo. Ang atong Diyos klaro ang magbubuhat tunga siya sa iyang trono sa kahitastan. Ang larawan ba makagaba? Kay naay mga tao wa kasabot sa larawan, gipangdugmok ang larawan kung sa may giingon sa Ginoo. Natong mga tao nga magpasipala sa sagradong larawan, tubag, salmo, hinitay 4:4-9 na giingon, ang akong makaaway, misulod sa akong templo, nagalas lang martilyo mga maso, ilang gidugmok akong sagradong malarawan, ako silang makaaway. Kisa na namuak sa larawan? Mga lain tinanganawa sila kasabot sa ilang gipangbuha. Ilang gipa tamas-tamasan ang larawan sa mga balaan. Ang larawan ba makagaba? Makagaba. Tisting daw ang ato sa Lunita. Sakay niyong larawan ni Rizal. Kuhain, ilong, ibang gabaan ni Moritso.
nga naman, na may pulis na bantay, ipisuhon dahil mo, automatic ang gaba. Larawan pa Rizal, makagaba na, kung sa pagkaha, kung atong hilabtan, ang larawan sa atong Ginoo. Kung larawan sa iyong minahal, akong tumban sa iyong atubangan, malipay ka dili. Kanang larawan sa upasol ako ng pulis ko sa atubangan nila, malipay ka dili. Dili! Mausap na akon imong panamastamasan ang larawan sa Ginoo, masuko ang Ginoo, isipon ka na kaaway sa Dios, palakpak ka na itong Ginoo. Ang Ginoo mitugot baga maghimog larawan, ang tubag mitugot, misukot siya. Asa mabasa? Mateo Kapitulo 22, 19-20, mayingon si Jesus, hatagi ko ninyong sensilyo. O mayingon ng Ginoo, kinsa man ang larawan ania sa kwarta. Mitubag ang mga tao, larawan ka na sa emperador. Onsa giingon ni Kristo, tuo-tuo mog larawan, bawal ang larawan. Wala si Kristo momentaryo. Mayingon si Jesus, ihatag sa emperador ang iya sa emperador. Bisan si Kristo misugot nga ang kwarta butangan og larawan. Pero naay mga laing tinuohan, allergic og larawan, nahala og mapuhon, pagulitahan ninyo ilang kwarta kay atong tanggalan og larawan. Tanaw ta mapalit sa babas lagdugas og ma. Kuha ni larawan ilang kwarta. Magsupak-supak sa larawan, pero ganahan ang ilang kwarta na ilarawan. Atong koleksyon ng ilang mga cellphone nga naman, naman ay kamera. Magkuha man sila larawan, ibawal man ang larawan. Hindi na sila mag-ID o gma. Kaya naman ay picture larawan. So, dili na itanang larawan, ibawal. Depende na sa larawan, kung ang maong larawan, isipon ni mo nga Diyos. O kitang Katoliko, wala kita mag-isip sa larawan nga Diyos. Catechism of the Catholic Church number 2132, the honor paid to sacred images is a respectful veneration, not the adoration due to God alone. Ang Diyos lang ang atong simbahon, ang larawan ato lang respetoon. Palakpakan natong Ginoo. Sama nga makita kita sa larawan ni Rizal, mo saluda. At tutapag mo sa luneta, kalabay mo sa monumento ni Rizal, saludo mo nga naman, ato ng bayani, respetoon ato na. Muukod ang larawan sa mga santos, larawan ni Jesus Christ ang ilansag sa cross, ato na sila respetoon, dili nato simbahon, isip Diyos. Kaya itong gisimba nga Diyos, ang tinuod na Diyos, ang Diyos na nagbuhat ka nato. Sunod na pangutana. Napa? Okay, sunod na pangutana. Ano lang ito sa katusunod? Katusunod. May pangutana, Brad? Interview sa tiga pwede pang pangutana. Tsingan nga, Brad? Ramil Castillo, Lay Minister. Gagabunan na sa anak ko'y kumutan na ba? Matumpan mo sa Exodus 20:25 ingon nga dili ang larawan mo. Kung ano'y dagdang puta sa Exodus 25 na nga isubo. Ang sabi na sayo pa ni ang Biblia o ang kaduhan na ito, ikutap ko na. Ang sabi na isubo o kanan gidili tay duha na siya ba kuan na ikadong mo tanan ba duha mo tanan ang nasayo ko mga pastor ngano man pag ingon nga ayo pagbuhat og larawan nga simbahan isip tama man siya ang pag ingon nga maghuy mo kag larawan sakto pud siya pero kung ilang purnas man sa pastor tan larawan apil man larawan to Dios sakto nang gingon sa Exodus kapitulo 20 sakto po sa Exodus kapitulo 25 ang nasayo ko mga pastor. Nga naman, gilampurnas Manila, nga pati nga itong larawan, na apel sa gibawal, gani man ang gibawal sa Ginoo. Kung man simba, isip Diyos. Sakto ang duha ka bersikulo, nga na ay gibawal, nga larawan, kung isipon ni Diyos, na apoy larawan, nga gitugot, nga himuong dekorasyon, kung adorno, diya sa templo sa Ginoo. Sakto ng duha ka bersikulo. Ang nasayop, ang interpretation sa lain tinuhan. Eh, gano'ng tanong-tanong, gano'ng gano'ng nang tayo mabasa versikulo kapatid ko na si Kristo nag-ampo sa larawan ng mga tupang sa larawan ng mga nabasa, wala ba? Naa! Nagani ang mga apostoles tadhang sila magdaig sa Ginoo mga tupang ka sa templo asa mabasa Lucas Kapitulo 24 ingon ng balang kasulatan kanunay sila dito sa templo
o nagdaig sa Dios. Kung sa may naa sa templo nga dito sa nagdaig, kato man tong templo nga nilarawan si Exodus, kwento rin siya ito sa Bible. O si Kristo may ingon din sa Juan Kapitulo 2 sa may iyon sa itong Ginoo. Juan Kapitulo 2, may ingon si Kristo, ayaw himo ang merkad, himo ang merkado ang balay sa amahan. Unya na hinumdom ang iyang matinunan ngang kasulatan ng ingon, ang akong pagmahal sa imong balay o Dios nagdilaab sulod sa sulod kanako sama sa kalayo. Unsa man ang giingon ni Kristo nga balay sa Dios? Bersikulo 20, sila miingon kining temploha gibuhat sulod sa 46 ka tuig. Unya tukuron mo kini pag-usab sulod sa usala sulod lang sa tulo ka adlaw. So katong giingon ni Kristo nga templo nga iyang gimahal nga dito siya kanunay magwali, manudlo, o dito po siya miato siya kamahan o dagdai, kato nga templo, moto ang templo gitukod ni Solomon, 46 ka tuig, moto ang templo sa Exodus, asa Ezekiel, nga doon na yung mga larawan. To sa ato pa, wala sila magwali na bawal ni larawan, hinoon, katong templo nga na larawan, dito sila magdai o maghimaya, dito sila magampo. So na ay mabasa bro, na dito sila nag-ampo sa templo nga na ay larawan. Ang bulugan pa itong versikulo. Buhat Kapitulo 3. Ni Osa ni Ana Kaadlaw, si Pedro, si Juan, apostol niya sa Ginoo. Miadto sa templo sa alas 3. O dito sila nag-ampo sa takna sa pag-ampo. Ah, sila nag-ampo? Dito sila sa templo nga na ay larawan. O si Josue, sa dihang mag-ampo siya sa Ginoo, mag-atubang siya sa larawan. Asa mabasa? Josue Kapitulo 7, versikulo 6. Tungod sa kasubo, gigisi ni Josue ang iyang biste. O mihapa sa yuta, labaw pa niya sa pagluhod, hapa siya sa yuta, atubangan sa arka sa kasabutan. O siya nasa arka sa kasabutan, Exodus 25, versikulo 22, to adito ang larawan. So sa ato pa, ang mga lagad sa Ginoo, maghapa sila, magatubang sila sa larawan. Ang mga apostol, mato sa templo, kaya dito sila mag-ampo sa simbahan na doon ay larawan. So mabasa. Okay, salamat. Ikatulong pumunta na. Ikatulong pumunta na. Ano yung mabasa sa Biblia na ano may bata na bunyagan, masusok bunyagan? O ikatulong, ikatulong pumunta na nga, anong ditawag mong mga Santo Papa na buhi naman ang mga santo? So doon na ba daw bata mabasa na bunyagan? Ato bagmaon ni Buhat Kapitulo 2 versikulo 38-39 sa may basa na to din eh. Si Pedro miingon, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan maghinuslong magpabunyag sa ngalan ni Hesus Kristo aron pasayloon ang inyong masala o madawat ninyo ang gasa nga mao ang Espiritu Santo kay ang saad sa Dios alang man kayo sa inyong mga anak o sa tanang nga tuwa sa layo o ang tanang nga pagatawgon sa atong Ginoong Dios ngadto kaniya. Sa atong mabasa, ang saad sa pagpakadawat sa Espiritu Santo pinaagi sa bunyag di lang para sa mga dagko, para usab kini sa inyong mga anak, sa English ni children. Kung tanawan nimo ang meaning sa children, ang number one meaning is an infant, masusok. So ang bunyag di lang para sa dagko, para po sa mga bata. Munang sa The Great Commission sa Mateo 28:19, mingon si Jesus, panlakaw kamo sa tibuok na kalibutan. Bunyagi ang tanang katawhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Kinsay po bunyagan? Ang tanang katawhan. Unsa may katawhan? 32:12 sa Deuteronomio, Joel 2:16, ang katawhan, lalaki, babae, tigulang, bata, ug masoso. So apil ang masoso sa bunyag. Kaya nga naman, mayroon si Jesus, Juan 3:3, ang dili matao pag-usab, dili makasulod sa langit. Kung ang bata ni bunyagan, mamatay siya. Kung saan ang makasulod sa langit, nao man siya makadawat sa bunyag. Munang sa Katoliko, apilon ang bata o bunyag, nga naman, wata masayod, kung kanang bata, kanus alang siya mabuhi, aron siya makasulod sa langit, kinahanglan siyang bunyagan. Munang delikado kini mga anak sa laing tinuuhan, nga naman, ilang pamang panakon,
Syurga sila kamu dakok nang bata untuk mematai. Syukur hadu basila. Dili. Mo nang daghan nga mga anak sa Protestante nga nag-ung-ung sa langit. Nga naman, salak na sa ilang reliyon. Nga naman, wakamay sila ibunyag sa bata. Pero kitang Katoliko, ihigugma man ato ang ato mga anak, ato silang pakanon, ato silang pasutlong sa itong balay, patulugon sa kwarto, kaya ato silang anak, mutugot ka ba di ay, nga imong anak di makasulod sa langit. Dili, irresponsable na kaginikanan, na siya ang hinungdan, na ang alag sa bata di makasulod sa langit tungod sa sayop nga titsing nga dili apil og bunyag masusok. Dili makasulod sa langit ang dili matawo pag-usab sa tubig og sa espiritu. Unsa man ang tubig? Mao na ang bunyag. Di mahalangit ang tawo ay bunyag. Mao na ang Katoliko bunyagan ang mga bata. Kaya naman og mamatay na makasulod na sa langit. Luoy ang mga bata sa lain tinuhan. Muna bro, ang bunyagan bilang bata, biblical na siya. O ang pagbunyag sa ginikanan, nagpasabot ka na ngayapilo sa pagbunyag tibok pamilya sa mamasa. Buhat, o sa may ginong din. Buhat, 16:14, mukinig atong mabasa. O sani atong namati ka namo mao si Lydia, nga tagat siya tira, nga namaligyag panapton nga dagtong pula, mahadlokon siya sa Dios, o ang Ginoo nag-ables siya kasing-kasing, aron sa pagdawat sa mensahe ni Pablo, gibunyagan siya o ang tibuok niyang panimalay. Sa ato pa, kung ikaw ginikanan, mudawat ka sa mensahe sa Ginoo. Ayaw pag-inosara sa pagpabunyag, i-apil sa pagbunyag ang imong panimalay. Ganahan ka ba di ay, na ikaw ray maluwas, ay mong anak ng impirno? Mauna ang teaching sa balaang kasulatan. Gibunyagan siya gamitong ginikan. Giapil pagbunyag ang iyang tibuok panimalay. Aron na ang panimalay, kung unsay mahitabo, ang panimalay magduyog dito sa langit. Pero kung ang pamilya ang ginikanan ng bunyag, giapil ng bata, pagpangamatay na anak ko na trahedya. Sila rin to ang mahala. Ito ilang anak na bilin. Injustisya. Sakto ang teaching sa Katoliko. Justisya, kaluwasan nga holistic, dili kay kaluwasan nga ikaw ray maniguro sa imong kaugalingon ang imong anak di dimo iapil. Ngunit pagtulon-an nga nindot. So pagutana bro. Na sa follow up question. Follow up brad. Gentle doctor. Kanhi. Panood na ko brad, kanang itong kay kasagaran sa lahim itong protestante, madunggan na ito nga, ang sala ko nung kamay, huwag ang sala nga dako, parihara ko no. Muna nga palihog ko pati na ko brad, kung tinuod bang na sala nga kamay, huwag sala nga dako, maunjud mi, tambugin sa inserno. Tubag maone, unang Juan 5:16, mukinig ato babasa, lahos sa disipin. Kung may makita sa iyang isig ka magtotoo, nga nakasala apang sala nga dili mo sangkot sa kamatayon, kinahanglan mag-ampo siya sa Dios, hatagan sa Dios o kinabuhi ang maong magtotoo. Kini alang lamang nato nakahimog sala nga dili ikamatay, apan adunay sala nga mo sangkot gayud sa kamatayon, og dili na kinahanglan nga mag-ampo pa kamo alang niini, sala ang tanang buhat nga dili matarong, apan adunay sala nga dili mo sangkot sa kamatayon. So dili man nagsama gravity ang sala. Dunay sala nga ikamatay o duna po sala nga dili ikamatay. Ang sala nga dili ikamatay pwede pa nang iampo kinsa man na katungtua sa purgatory. Dili man binyal sin man to ilang nakuha katung mortal sin maimperno. So naa pa di ay sala nga dili bugat nga madapa nato og ampo. Mo nang naa kay prayer for the dead. Pag ampo sa atong mga sa kifir na samantay, sama ni Nehemiah, sa mga ni Nehemiah sa Nehemiah sa Nusais. Tanawa ako o pataling hugi ang akong pag-ampo nga sa adlaw o gabi gihimo nining imong alagad alang sa imong mga alagad ang katawan sa Israel. Pasay luain taon kami sa among mga sala kanimo, ako o ang makatigulangan nakasala. Sa dihang si Nehemiah sa taong matinumanon
matarong matudanan sa ginawa nag-ampo wa siya nag-ampo sa ang kagalingon ra bingo siya pasaylo in town ako o ang sala sa akong katigulangan ang pangotana kinsa man din he ang katigulangan nagiingon ni Nehemias tubag Nehemias 2:5 o giingnan ko ang hari kon muuyon kakamahalan o kumaluoy kakanako tuguti ako sa pag-adto sa Huda sa syudad na gilugngan sa akong katigulangan mo nang mangadto ka sa atong menteryo duawo nato ang atong makatigulangan na namatay iapil nato sila sa atong pag-ampo kay mo nang gihimo ni Nehemias nag-ampo siya sa Dios di lang sa iyang sala sa sala usab sa iyang katigulangan nga tuwa sa lugnganan mo nang naay sala nga iapil pa sa pag-ampo atong mga sala sa atong katigulangan nga naa sa purgatorio. Unsa man ang purgatorio? Unang Korinto 3:15 kalayo nga latasanan nga may kaluwasan pa. Ang impierno kalayo nga silot nga may katapusan nga wa may kaluwasan. Pero nganong naa may kalayo nga may kaluwasan pa? Mao kana ang purgatorio. Cleansing fire. Hebreo 1:3. Purgasyonem pecatorum pace. Linisanan sa mga sala nga madapa nato og ampo. Mo na nga nanay pag-ampo pa bro na hinalag sa ato mapatay na minahal na nakasala sa dili ikamatay na sala sa impyerno. Madapa na nato og ampo. Naana sa dila na iampo yun din nyo para mahatagan siya ang kaluwasan sa kinabuhi. Sunod pangutana. Sunod nga pangutana. Pero sa di pa ka mangutana, ako sa'yo mangutana, ako sa'yo kantahan. Brad, anarad sa bata. Ay, mga gabi, Brad Paul. Ako dia si Antonio, Osaka Limnister sa parokya ni San Roque. Kanya akong pangutana, mga gini. Nag-isbut man ka o purgatorio, nga na mabasa sa Efeso. Karon, doon na po'y mabasa diri sa San Mateo, sa San Mateo 5:26-31, na nagisgot si Kristo nga langit ragyon o impyerno. Ang pangutana mo kini, sayo pa si Kristo o insakto nga langit lang o impyerno? Sakto yun na bro, nga langit ragyon o impyerno sa katapusan. Kay kanang purgatory, di man ang siya magpadayon. Pagbalik ni Kristo, ang tanang nasa purgatory, hapwaon diha. So, wa na yung purgatory. Ang maglungtad ang impyerno ra nga silutanan sa madaotan o ang langit nga dapit sa mga taong ginantihan sa Ginoo. Kay kana manggong purgatorio middle state na gitawag na nga prisuhan sumala sa unang Pedro kapitulo 3 versikulo 18-19 mo na ito babasa. Kay si Kristo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa madilit matarong aron pagdala ka nato kadto sa Dios. Gipatay sa ingon nga tao apan gibanhaw da sa espiritu. 19 diha sa iyang espirituhanong kahimtang miadto siya og nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. Mao kini ang mga espiritu sa mga tao nga misupil sa Dios samtang siya mabailubon na naghulat kanila sa diha nga sinuwi naghimo og arka. Sa ato pa dunay bilangguan miadto si Jesus yang giwalihan ang mga tao dito kisa pa tong matawhana mga tao to nga espiritu nga masupilon nga sa panahon ni Noe wa sila mutuo wala sila itambog sa impyerno wa po sila mahalangit. Gibutang sila sa prisuhan. Prisuhan nga doon na pa'y paglaom. Nga naman, giwalihan man ni Kristo. Sa ato pa, naapay tsansang mahalangit. Sumuon na siya ang naasa, middle state. Moon ang sakto ang katoliko nga naay purgatory. Kay kung langit at imperno, dayon ang sala duha ka klase, bugat o gaan na sala, asa man ang hustisya ana kung ang nakasalag gamay o dako ipunong na pagsilot. Dili na
sakto kung mahis ko tag-hustisya. Sa kalibutan, ang atong hustisya maone, silutan ka agad sa imong nahimo nga sala. Mo nang dunay daghan punishment sa korte sa kalibutan, doon ang itawag prison correctional, prison mayor, reclusion temporal, reclusion perpetua, death sentence, life sentence, double life sentence. Ano man, ibase man na sa imong sala nga nahimo. Meaning, ang hustisya, silutan ka, sumala sa himong nahimo nga salaon. Karon, kung langit ng imperno, why purgatory, ang nakasalag gamay o nakasalag nako, ipunon di ay? Asa man ang justice, anak? Kung nagtuo ta nga God is a perfect just judge, Salmo 7:11-12, o ang hustisya sa yuta nagmandato na ang sala iagad sa silot, nagpasabot ka na na mas arang-arang pa di ay ang justice system sa yuta kaysa Ginoo na perfect just judge. Nawa na Hinoo'y hustisya dito, kanuman ang gawin o ipunong naman ang silot. Mo dito nga doon natay sa atong prisuhan, doon ay believed prison, kato na yung reclusion perpetua, na ako yung mga provincial jail, na gamay rapod ang time sa ilang punishment. Di na nadatong dito. Napoy municipal jail na tagpinarakabuan ang silot. Mo man ang justice. Mo nang naay purgatory sa mga taong namatay sa venial sin. Imperno sa mga taong nakasala o mortal sin. Ayaw ipuna ang mortal o venial na usalang ka silutanan kay mawala diya ang tinuod ni justisya. Munang sa Katoliko, ang atong Ginoo, hustisya. Nga naman, ang imperno, silutanan sa daotan, nagkasalak mortal na bugat, ang purgatorio, silutanan sa nagkahimog gagmay na sala. Sakto ang Diyos sa Katoliko. Ang Diyos sa lahat tinuhan, mangtas, way hustisya. Munang ralihan nato ilang Diyos nga injustice sa ilang Ginoo. Ang atong Ginoo matarong nga mahukom, kabalo siya mo silot agad sa imong nahimo nga sala. So mo tayo tubag sa pangutana. Tinuod, langit o impero naman ang purgatory. Wad po naman na, dad po naman ang kalag sa purgatory kato sa langit. Pagbalik ni Kristo, magpabili na lang ang duha, impero o langit. So pangutana. Daghang kayong salamat, Brad Paul, nga tunag giday kalahian niya ang Diyos Katoliko, hustisya. Ego di pa hustisya, nangawat na pabing Brad Paul's bangko, ganina, minilyon ninyo at tagpiso, mag-abutan niyo si Pirno. May gani, ang Diyos, hustisya. Ano sa susunod nga paluap pangutana, Brad? Ang akong paluap pangutana, Brad, mo kini, nagisgot man ka o kana ang silutan ang mga katong dunay mga sala. Apan, pangutana mo kini, silutan man niya ang katong dunay mga sala. Apan, nagisgot po siya nga luwason niya ang iyang katauhan nga sakop sa iyang simbahan. Ang pangutana, ikaduha mo kini, kitang aniya sa simbahan Katoliko, luwas ba ta? Ako, Brad. Tubag, Acts chapter 2, verse 47, and the Lord added to the church daily such as should be saved. Gibutan sa Ginoo sa iyang simbahan ang mga tao nga iyang ginaluwas. Luwas ba ta? Giluwas ta ni Kristo sa cross. Pas man na iyang gihimo. Nakadawat na kaluwasan. Nabunyagan ta. Unsa man ang bunyag? Unang Pedro 2:21, ang bunyag nagaluwas ninyo. Sa diyang nabunyagan ka, luwas ka na. Sa diyang nahimo ka Katoliko, luwas ka na nga nung gibutang sa Ginoo ang iyang, sa iyang pundok, ang iyang ginaluwas. Naluwas na ta. Diha sa kahimtangan. Apa? Wala pa sa katumanan. Nga naman, ang kaluwasan, mura na gigarantiyahan kag 50%. Kining atong pagkatuliko, daw sama nga naa na tayo 50% na garantiya sa kaluwasan. Kaya gitubos na mabari ko, namatay na siya para nato, di na luginuwas na tayo dito sa cross, nakaangko na tayo ng cross, ibutang na tayo sa ensibat, nabunyagan na tayo, huwag ang bunyag, kaluwasan na. Pero kinahanglan kag mapadayon. Nga naman, kung sa may kinigong sa Biblia, kung sa may buhatunon ni ato mga tao nga giluwas sa Ginoo aron mahingpit ang ilang kaluwasan. Naa na tay kaluwasan apan dili pahingpit.
Pero na natin kaluwasan. O sa mga tumbuhaton, Filipos 2.12, padayon kamo sa pagpaningkamot uban ang kahadlok o pagtahod aron sa paghingpit sa inyong kaluwasan. Mura ba neg, nagpatahi ka ba? Nagpatahi ka og uniform, imong gipatingahan. Imo neng gihatagag kwarta advance. So kana imo na gyud na. Pero kinahanglan man na imo na sa lukaton ipulipid. Sumo na hingpito nimo ang nadawat nimo kaluwasan dito sa krus ni Jesus nga giluwas kaniya apan kinahanglan ng imong kaluwasan bulahutay kaniini. Dili igo ang pagtuulang. Sama sa gihimo sa upang tinuhan nga tuulang mo kang Kristo, wa na ibuhat, luwas na mo. Pertigun ang sayo pa. Kaya wa ko'y manudlo ang mga apostles sa atong ginong Kristo. Sa may giyong ni San Pedro. Unang Pedro, uno-uno, sa may giyong ni San Pedro. Alang kanila nga nakadawat sa pagtuo, na sama kabililhon sa among pagtuo, pinaagi sa pagkamatarong sa atong Diyos, marabulas ni Jesus Kristo, gisulat ni San Pedro, alang ni atong nagtuo sa Diyos, sama sa pagtuo nga nadawat ni San Pedro. Unsa may giyong ni San Pedro, tuo lang ba? Tubag. Versikulo 5. Tungod ni ini paningkamuti nga idugang inyong pagtuo ang maayong pamatasan. Na nakay pagtuo sa Ginoo igo na ba na ang tubag dili na kay pagtuo sa Ginoo turo kay batasan sakto na dili kung na kay pagtuo kinahanglan nimong punan og maayong pamatasan dili kay nagtuo ka og Ginoo kay batasan punan nimo nag maayong pamatasan unsa pa ipuno punan kini og kahibalo na kay pagtuo sa ginawa kay kahibao o sa mayang sa osas katosays ang akong katawahan ginalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. So diliigo ang pagtuo lang, diliigo ang giluwas na ni Jesus, kinahanglan ta nga doon na tayo kahibao sa matong gihimo garon, nahibao na mo. Palakpakit ng Ginoo. Unsa pa, pagpugong sa kaugalingon. Nagtuo ka sa Ginoo kay pagpugong dahil ka maimperno. Ganun, dahil man ka makasala. Gamay ra nga lakbet ko sa imo, imo na manudus lakog hanteng, di wa makay pagpugong. So ang imong pagtuo wa ipos kung dili ni mo pun ang niining gihisgotan sa pagisgotan, pun ang inyong pagtuo sa pagkamain ng tuson. Maluwas ba kao di ka muantos? Mateo 24:13, ang mulahutay sa katapusan o muantos, mauray maluwas. Kung sa pag-iingon din eh, kung ang kinisa pagka-Diyos nun, inigsong pagmahal o gugma, 9, apan kadtong wala makabato ni ini, buti pa sabot, naa siya'y pagtuo, pero wa siya'y maayong pamatasan, wala siya'y kahibalo, wala siya'y pagkamainan tuson, wala siya'y pagka-Diyos nun, wa siya'y inigsong pagmati, wala siya'y pagtuo sa gulin, wala siya'y gugma, kung sa Ginoon ni San Pedro, kung wala siya ni ini, buta o halap siya, nakalimot siya, nagitubos na siya sa Ginoo. Masano? Dili ito ang pagtuo lang, e kung naa kay pagtuwa ka ni ining pitong ay puno, buta ka o halap. O nakalimot ka, nagitubos ka na sa Ginoo. Kung sa may buhan ko na to, Jesus 11, busa mga igsuon, paningkamuti gayod, nakamatudan ninyo ang inyong pagkatinawak o pagkapinili sa Diyos. Doon na patay buhaton to prove sa atong pagkapinili sa Ginoo. Kay niining pagiha, hatagan kamo sa hingpit na katungod sa pagsulod sa walay katapusang gingharian sa atong Ginoo o manluluwas na si Jesus Kristo. Kanos at ang makabatog hingpit na katungod na makasulod sa langit? Kung katong atong pagtuo, pun anato na itong pito na kiskutan. Kaya kung pagtuo lang, mato ni San Pedro, buta ka o halap. Kung sa mahitabo sa buta, 14-15 sa Mateo, ang buta nga nagdungan sa paglakaw, ang buta nga naglid sa buta, mga hulog sila sa kanal. Munang atong kaluwasan isip katoliko, ato yun ning sakripisyuan. Mupadayon ta sa pagpangalagot sa Ginoo, hangtod sa katapusan sa atong kinabuhi, aron nga maangko nato ang hingpit nga katungod
sa pagkasul sa harian sa Ginoo. Diliigo na katoliko lang ta. Diliigo na dabunyagan lang ta. Diliigo na maghimo tag matarong. Kinahanglan dito ang musimba kanunay mulahutay sa pagkalawat sa lawas ni Jesus. Kaya mukalawat sa iyong lawas makaangkon sa kaluwasan sa kinabuhi ng dayon. Muna yung atong buhatunon. Ang Ginoo may buhat sa iyong part. Humana siya nito boss nato. Humana ang iyong gihimo sa atong kaluwasan. Ang ato na lang kung kanos ang atong part na himoon. O ng Pilipos 2:12, paningkamuti gayon nga mahingpit ang inyong kaluwasan pinaagi sa inyong pagkamatipag-anon. Sunod na pangutana. Sunod nga pangutana. Huwag lang pangutana na. Ang lain sa pe adara brad ini. Pailay kong pangalan brad ha. Sige. May gabi, ako na yung imuang usa sa mga followers sa imuang Crusader Channel. O niya ako si Junel. Akong pangutana bro, kahit pwede ba na mudetso na lang sa Ginoo pang mapisal? Kaya kung iagin na itong pari, makasasama na siya. O niya, authorize ba ang pari na ito ang tugyanan sa ito ang salaim? O, pwede ba itong atong ikaw masulti ang grabe kayo sa mapisal? Mudetso lang ito sa Ginoo, di na tamuagi og pari, kaya mo ramang gihapon ang pari sa maramang nato na makasala, puro makasala. So, direct tugad na lang ta. Ang tubag maon eh. Unahon ako nang giingon nga ang pari sama nato na makasala po. Ang Ginoo naghatag siya authority sa pagpasaylo o dili pagpasaylo. Asa na mabasa? Juan Kapitulo 20, versikulo 22, mingo na nga itong Ginoo, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Ingon nga ako gipadala sa Amahan, iga padala ko usab kamo. Si bisan kinsang sala, na di ninyo pasayloon, dili usab kini mapinasaylo. Si bisan kinsang sala, na inyong pasayloon, kini mapasaylo. Sa ato pa ang Ginoo, naghatag siya authority sa pagpasaylo. Dili ka, mangayong pasaylo sa gihatagan ng authority, kay lagi, ang naasa authority, sama man nimo na makasala usa. Para makasabutan ni ini, maghatag og analogy. Ako, polis ko, nga mo gamit og syabo. Unsa ko? Polis ko. Kole panalitan polis ko. Nagamit ko og syabo. Ang pangutana mao ni, kining polis nga mo gamit og syabo, makadako ba sa drug lord? Naay dakonon ba nga drug lord kanang namalig niya og stockholder sa syabo? Ako nagamit mo og syabo, polis ko. Makadako ba ko anang drug lord o dili? Makadakop ko, ginamit ang authority. Dakpon ko ikaw sumala sa balaon. Dili mo ingon ang Zaglod, oy, ako robay tipsukla sa imog syabo. Lahi na sa istorya. Pulis ko. Doon ako yung authority na mo dakop nimo. Sumala sa mandatos na warang to baris. Sa ato ba dili di ay questionon kung unsa ang naasa authority, ang imod e basihan kung unsang authority na gihatag sa maong tao. Ikaduhang analogy. Naglabad si sir ang imong ulo. Ako, doktor ko. Doktor ko nga naglabad ang ulo. Ikaw po, pasyente nga naglabad ang ulo. Nagpa-doktor ka na ako. Ngayon ka nga, dok, labad akong ulo, dok. Ang pangutana, kining doktor nga imong giduulan kay naglabad man ang ulo, makaayo ba sa imo nga naglabad ang ulo o dili? Naglabad man ang ulo. Makaayo ko dili. Makaayo, nga naman, risitaan man ta ka. Imo man ang tumaron. Naayo ka, problema na po na ka kung itumar. Ang silhi nga toko hugaw dili makalimpyo dili
makalimpyo ang trapohugaw dili, makalimpyo dili, makalimpyo sa ato baka ng pare bisa makasal na siya instrumento man sa pagkumpisal musunod man ka sama sa doktor na naglabad ang ulo nirisita man sa imo makaayos imong ulo dinayo ka problema na sa pare ko na pagkasaha siya iyan ang tulubagon sa Ginoo sama na sa doktor na naglabad ang ulo problema na na imo doko ka mo tumara kanong imo manangin ang Ginoo na imong kagalingon kaya ang doktor na maglabad kung imo ulit ikaw payo sa doktor. Lahi man ang isyo, ang pare man ang gigatang instrumento sa pagpangay, pagpasaylog sala, bahala na siya nakasalan, manubag sa Ginoo. Basta ako, misubmit ko sa authority sa Ginoo, kagihatag niya diha sa pare. Munang isa ko, ayaw panakala sa imong kagalingon kung ang pare nakasaha. Nakasabot, kami na ko ang kuwet. Munang isa ko, authority man sila. Mauna, na no matter kung nakasala sila, ila nang tulubagon sa Ginoo. Ang akong tulubagon sa Diyos, ako ulang Himoon, pinaagi sa pagkumpisa, sa gihatagan sa Ginoo, o otoridad. Muna tubag sa pungtana. Karoon pa kasi sa kahibalo, palakpak ka itong Ginoo. Muna ang kahibaw, makahatag yun na ito of information. Daghang salamat, Brad Paul. Laing pangutana. Pag magdungan mo, pag umpisa, loob mano, may bungis, Father. Ang bunga mo, tanan? Ha? Ay, tungo mo, Brad Paul. Kami manggod sa una, ang amog ang versikulong gamiton, nga mangdit sabi sa Ginoo mo, good ne. Ang Katoliko, nga nung mag-umpisa, tagpare, kay naamantay pare, kagit, nag-authority sa Ginoo, magpasaylog sa, nga nung wa sila, kumpisa sa pare, wa man sila, pare. Sabto nato sila. Ingon ng doktor, sabta lang gula rin sila. Pero magbuang baga, sabta lang gula sila. Sakto man na sila nga, wa sila kumpisal. Ano mo sila pare? Kita nga naaman, kumpisal ta. Kaniyan to, among gamiton ng versikulo nga, mo ingon nga, direct to God, mo yun nang giingon sa Salmo. Sa may giingon ni Haring David, Salmo 32:5, unya gisugid ko kanimo Ginoo ang ako mga sala o wala ko ililong ang mga buhat kong daotan gisugid ko kini kanimo o gipasaylo nimo ang tanan kong kalapasan gamito namo ini nga bersikulo tanawa asa mi kumpisal si David mi kumpisal siya sa Dios o gipasaylo ang iyang sa kung imong paminawon nga wakay kahibaw mailad ka sa pastor. Nga naman, unsa man ganang tinuog na nahitabo, niya ito nakasaha si David. Tudluan ka mo para di mo mailad sa mga pastor. Din sa balaang kasulatan, mauni ang tinuog na nahitabo sa kinabuhi ni Haring David. Kang kinsa man si David nang umpisa. Kang kinsa siya nang umpisa. Basahon ako sa Biblia sa mga laing tinuohan. The Living Bible. So may iyong din eh. Itong masahon na para masabta na ito. Nga na ay wala itugaan sa mga pastor. Wa na itugaan sa pastor nga kamatuuran. So may gingon din eh. 2 Samuel chapter 12 verses 13. Muna nga itong mabasa. I have sinned against the Lord. David confessed to Nathan. Then Nathan replied, yes, but the Lord has forgiven you and you won't die for this sin. Ang sagiingon sa Biblia? O, miingon si David, nakasala ako sa Dios. Mikumpisal siya, ngadto kang Nathan. O si Nathan miingon, gipasaylo na ang imong sa. Kung imong basahon ng chapter 12 sa Samuel, in reality, wala yun mangayog pasaylo una si David sa Ginoo. Gawas ni atong pagpada sa Ginoo kang Nathan ngadto kang David. Si David, unsa may sala ni David? Ang sala ni David, iyang gikuha ang babae nga duna nay bana. Meaning si David nakasala og adultery kay si Bathsheba naligo man. Namaklat man si David,
Dia lang dekal ng bakla na sa unang ada ini. Bisa bisa menamaan niya gababay. Nagpasugo sa sayang sulugoon nga adto akan ang bayhana. O mudulog siya kanako sa akong kwarto. Hari man siya, provinsyado man siya. So, gipadad ang emisaryo, dayon dunay na hitabo nga daotang, nabuntis si Batsiba. Karong kay nabuntis ang ninyo man, masakpan may ilang sala. O sa may kihimay David, asa man na yung bana? May ingon ang matuwa raba sa panggubatan, sundalo man na yung bana. Tapos during that time, ang maong sundalo nga bana ni Orya, ang bana ni Batsiba nga si Orya, loyal na military David. So ang himo ni David para ma whitewash, nagpadala siya og mensahero, nagpadala siya mensahe dito sa panggubatan nga paulion si Uriah. Ningon ang Ginoo nga nagdala sulat nga dunay sulat sa general nga si Uriah paulion sa ilang balay. Ang hari ang nagmandato niini. Unsa gihimo ni Uriah? Mingon siya, dili ako makatugot sa pagpauli sa akong balay. Samtang ang katauhan sa Ginoo nagatubang sa gubat. Buti masabot si Uriah loyal nga sundalo ni David. Wala makaako si Uriah nga biyaan ang kasundaluhan sa Ginoo nga naa sa gubat aron lang muuli sa balay aron makigdulog sa iyang asawa. Wa gyud muuli si Uriah. So nagpasabot kini nga mabulgar gyud ang gihimo ni David nga pagpaghilabot kang Batsiba sa iyang sundalo nga tuwa sa gubat. Unsa gihimo ni David? Nagpadala siya ang ikaduhang mensahe. Kay nagmagahi mang gyud si Uriah sa pagpauli, miingon si David, kinahanglan ninyong ibutang sa front line si Uriah sa gubat para masiguro gayon ang iyang kamatayon. Kay kung mamatay na si Uriah, kuhaon niya si Batsiba na iyang asawa. Sala na dili. Pero tingdakuan na nga sala, si David kay hari man, pwede siyang makauha o maanyag na dalaga sa iyang kingharian. Nga naman, impluensyado si hari man siya. Nga naman ang hilabot pa man siya sa asawa sa iyang sundalo. Ug ipatay pagyud niya ang bana aron maangko niya si Batsiba aron nga ma-whitewash ang iyang nahimo kadaotan. Nakakita ang Ginoo sa gihimo ni David. Wa si David nangayo pasaylo sa Dios. Until na ang Dios nang padala kaniya kang Nathan nga mensahero sa kumpisa. Mayon ang Ginoo Nathan adtua si David. Kay kung si David mamatay sa iyang saha, sigurado gyud nga maimpirno ang iyang kalana. So nalukoy ang Ginoo. Mo nang sinatang ni adto kang David. Ug wa niya dito si David pagkumpronta. Unsa gihimo ni Nathan? Naghimo siya og sugilanon. Maingon si Nathan, mahal nga hari, dunay usa ka kwartahan dinhi sa atong kingharian. Daghan kaayo siya og karnero. Dayon, doon na siya silingan nga pirti kakabos o kubre. O saragyod ang iyang karniro. Bayi, pinangga niya kini. Karon mahal na hari, doon ay bisita ang dato, bibisita sa iyang panimalay. Instead nga mag-ihaw siya karniro nga iya, kinaghan man siya, dato man siya, ang iyang gihimo mahal nga hari mao kini. Iya mang gikuha tong karnero sa iyang silingan nga usara. Mo iyang gipatay, giluto o iyang gipakaon sa iyang bisita. Karon mahal nga hari, kay hari ka man. Kay kanatong hari, ila kay king. At the same time, judge po ang hari kanato. Sama ba ni Solomon, ito bitong na ay nag-ilog o bata? Nagduha ka, girikan ba, nag-ilog o bata? Kaya namatay ba itong isa, gilugay lang ang bata na usa. Kisa mo ganyan bata, kisa man yung bata. Wa mang gimo surrender. Niyan si Solomon, hala sige. Kaya wa mang gyoy, mo surrender ninyo, tagay ikong espada. Ako ng Picasso ng bataa. Kay para,
tibway mag nag-iisa mo ini tikas miingon ang isa ka babae mahal na hari ihatag na lang kaniya ang bata bahala mawad-an ko bata nungka lang na siya mamatay o miingon si David ikaw ang takiya sa bata nga naman iyang give up bahalag di niya maangkon basta ang bata buhi so kanaan to ang hari judgeful so mo to ang himo ni Nathan wa niya di siya ikaw makasala ka wa dili condemnative ang approach ni propita nga Nathan giagi niya o istory iyon si Nathan mahal na hari unsa may atong buhaton ni atong dato na daghag karnero instead na iyang kuhaan niya kusang iyang karnero kapitin magdahara kay dato man siya ikuha po man niyang karnero siyang silingan kaya magipakaon siyang bisita unsa may buhaton nato na itong tawhana naingon ni stingkag ng taligay na pichadad na ka ng tao sa utaran kay silutan ko siya kamatayon unsa giyon ni Nathan mahal na hari ang tao na akong giingon mao ikaw nga naman si David lagi sa una iyong hari man siya ang hari ka na itong maalaw man madagana sa si hebal o kaliasawa ni Solomon si Tisintos kaasawa Tisintos ang reserba di isang paglibutong kanya sa almost 3 years hindi bisa kadagabi di masang mahilabot si asawa di mahurot almost 3 years na mahurot nga nung ikuha pa man niya ang bana asawa sa iyang sundalo nga osara sa ato pang hiru ni David angay siyang sulutan o kamatay o miingon na yun siya ini ang versikulo I have sinned against the Lord David confess to Nathan asa na siya ni kumpisal kang Nathan na siya ni kumpisal nga nung sa diyang nagsulat na siya sa salmo sa Diyos man niya i-attribute kay ang iyang pagkumpisal kan Nathan, pagkumpisal sa Dios kay si Nathan sinugo man sa Dios. So kanang atong pagkumpisal sa pare, dili ta sa pare nang umpisal ta nang Kristo kinsa naghatag og authority sa pare. Kon ang ayaw mga tarungan na direkto gad ko. Kanang imong pagkumpisal sa pare, pagkumpisal man sa Dios kay ang pare alagad man sa Dios. Muna nahitabo ka na, David, actually, kanatan siya ng umpisal, pero gi-attribute na niya sa Diyos. Pagbasa sa mga pastor, na directo na. Tanawa ang kalaki sa mga pastor, binuang. Pero ang katoliko, lahi kita ma-explain. Atong tagod-taguron ang isyo, balika nato ang historical background mo ng pagkanindot sa katoliko kung ang katoliko ang hatagag kahigayunan sa pagpatinaw sa balaang kasulatan kay ipasabot ang katibukan sa kamatuuran lahi sa pastor tipigan ang kamatuuran katuma na isultin mo para mailan ka gitawag na theological partiality ang ilang balik-balikon na bersikulo larawan lang ang ibawal gitugan ba? Manilarawang gitugan? Wala! Nga naman, mabuking sila kung ilang itugan na nailarawan dahil na gitugan. Muna ang ilang kinaiya. Muna ang dili maayo na maminaw kita sa patakon ng mga magtutunlo na nagpasalaan sa simbahan ng Katoliko. So, pagkatana. Ako masukuhan. Daraming salamat, Pampolo. Yeah, okay pa mo da? Kaya yung flight, alas 6 pa manantot pa nila, 5 eh, magiging kami, alas 5 pa. Ha? Bitaw, Brad Paul, nagka-anam na magkataas ang oras, kini akong katpangutana, hangyo ni sa itong mga alagad sa simbahan, agi lang pong katinawan para sa tanang naadinhi. Ang pangutana, Brad Paul, kini singabot naman Pasko, ang kinibang Pasko, biblical ba niya si Kristo na tawag yung December 25? O ang ikaduhang pangutana, biblical ba ni nga kinahanglan yun nga dunay misa di galyo o gitawag nga simbang gabi? Palihog o patinaw ba po? O nga no, ang simbahang katoliko nagsaulog ngayon December 25 sa pagkatao ni Kristo. Tubag, kung ang pangutana pizza, matay na to ha? Kung ang pangutana pizza, kalendaryo ang tubag.
kung ang pangutana unsa kabug-aton ang kilohan ng motobag. Kung unsa katas-on ang scale tip ang motobag. Di ba mo na yung proper? Kung ipangutana Disyembre 25 ba si Kristo na tao ang motobag kalendaryo kay pizza na ipangutana? Alam nga ipatubag na sa bilang ang pipinirik mga kalendaryo. Kanon sa mga tao si Kristo, tanaw ang kalendaryo kay pizza man, Disyembre 25 Christmas Day. Pero ang pangutana, kapribahan ba sa Biblia na si Kristo Disyembre 25 o pagkapribahan? Unahon ako. Kinsa may nagbunyan kang Kristo? Di ba si Juan Bautista? Lucas Kapitulo 1 o sa may kinon din eh. Sa unong nakabulan ang gisabak ni Santa Isabel. Si Juan Bautista o si Jesus Kristo unong kabulan na ilanggap. Karon atong susihon kanus ka na tao ni si Juan Bautista para ma-estimate nato kanus ka na tao si Kristo. O okay ba mo anak? Unahon ako i-establish ang pagkatao ni John the Baptist. E kung ako na ma-establish, sayo na ako ma-establish ang pagkatao ni Kristo. Kay 6 months naman ang ilanggap, mukhaon traman ko unong kabulan higa sa pagkatao ni Juan Bautista. Okay mo? Okay. Kanus sa tao ni John the Baptist? Luke chapter 1 verses 8 to 9 mao nang giingon sa Biblia sa The Living Bible. One day as Zacharias was going about his work in temple, for his division was on duty that week, so during the time si Zacharias nga pare iyang katornohan ang paghalad. Unsa ning halad? Versikulo 10. Meanwhile, a great crowd stood outside in the temple court, praying as they always did during that part of the service when the incense was being burned. So ang gihimo din ni Zacharias during the time na iyang katurnuhan, nagsunog siya og kalayo sa insenso. Og sumala din he, sa versikulo 13, mauki ni ang panahon ang anghel may pahibao kang Zacharias nga si Elizabeth magmamdos kang Juan Bautista. Ang pautan, karos ang manhitabo. Karos ang manhitabo ang pagmamdos ni Juan ni Santa Isabel ni Antong Katurnuhan sa pagsunog ni Zacharias o kalayo sa insiso sa templo. Karos ang manhitabo sumala sa historical background. Leviticus, o sa magiging din eh. Leviticus 23, versikulo 23 hangtod sa 27. Mid-September is a solemn time for all the people to meet together for worship. Unsa daw? Mid-September. Unsa may tunga-tunga sa September? Kailangan kabuhan sa September? 30. September 15. Don't do any work on the day of the celebration, but offer a sacrifice by the fire to the Lord. So mao to ang gihimo ni Zacharias na sa diyang miabot ang pagmabdo sa ni Santa Isabel ang naghimo siya paghalad sa kalayo o mahitabo na mato din he mid-September na musod na ang pari dito sa templo, the Day of Atonement followed 9 days later. All the people are to come together before the Lord, saddened by their sin, and this shall offer sacrifices by fire to the Lord. Unsa na may tabo? Mid-September, 9 days later, 15. Maghihaptag noybe ha? 15. This is 6, this is 7, this is 8, this is 9, 20, 21, 22, 23, 24. Sato ba? September 24. Hatong paghalad ni Zacharias o kalayo na di hindi pahibaw siya sa anghel ng iyang asawa nagmabdos. So, September 24. So, kanos ang nagmabdos si Zacharias, si Juan John the Baptist, September 24. Siya man kabulan ang normal na tao, di ba? Gawas kong, nakuha na siya. Na,
Septembre, Oktobre, Nobembre, Desembre, Januari, Februari, March, April, May, June. Mau nang mau ingunta, ngasih ano anak tao sa Hunyo 24, mau nang San Juan, magsinabligay na tubig. Hunyo 24 tao si Juan, pila may gap ni Juan o ni Jesus, uno man ka bulan, matod sa Lucas 1:29, mukawag na po tao unong kabulan para matakdo na ito kanos na si Kristo na tao. Hunyo, Julio, Agosto, Setembre, Oktobre, Nobembre, Desembre! Nga nung 5 mata na celebrate kaysa Hudiyo, pag sundown, counted na na sa pizza 25. Meaning, sa pizza 24, so pag salop sa alo, sa counting sa mga Hudiyo, 25 na na. O, si Kristo tao man sa gabi eh, sa alas 12 ang takna. Di natulog ko sa Desembre 25. Dili mabasa letra po letra ka Desembre 25. Kaya di mga kalendaryo, pero ma-estimate kay doon ay kasaysayan. Karon kung reklamo sila na dili Desembre 25 na tao si Kristo, unsa man ang petsa? Dili ko namutuo og Pasko, pero mo dawat og 13 month do na Christmas bonus. Nga unsa man ang matawhana ni? Di mamasko pero mangayo pinasuhan. Di ko na mamista pero may mo unod ito pag tangka sa lamisa sa pista. Na unsa man ang tao ni matawhana? Monang tubag sa pagutana. Monang moingon ako, advance Merry Christmas kanatong kanan. Lord. Salamat kayo, Brother Paul. Lima sa tinaw kayo. No? Nga nung ang Katoliko, nga nung December 25. No? Nya, mga igsuon, magsugod na ang Pasko, diha pas 25. Pero sakto po ng panahigon, nga doon na advance Merry Christmas, advance yun, tinungod sa akin. Nay, doon ka po. Bago na ito, nga nung naray, bisa di Galio, Mateo 1:11, gikan sa pagsubang sa adlaw, nga to sa pagsalot na ini, igahalag ang hingpit ng halo. So, manak, misa manak. Munang kadlawan sa misa di Galio, manimba ta, kay gikan man sa pagsubang sa adlaw, dinay simba sa kadlawan, munang misa di Galio, nana sa Bible. Oh, mana katogon na mo? Ayun, buntag da. O, mga tadi. Dayon ka na buntag, Betul? Masing mga buang tadi. Nya, okay pa mo gawin pangutana o di na? Ha? Silence means yes. Di na agad sila ganahagla yung pangutana. Tino, di. Wala yung pangutana? Para yun, maka-learn mo o daghan pang impormasyon na ako YouTube channel. Iswag din yun. Crusader, Catholic Crusader, CFD, Paul San Pablo Alima. Naadi ako mga debate sa mga pastor. Managal na kita mga pastor. May buong kasi ano, mandebat pa na sila. Ano, managal na sila. Huwag na kaya sa kamaturan. Kapag utanon mo, kalit ang sipat. Daghan mo mga knowledge na mahibawaan. Ang akong subscribers, almost 50 mil na. O karon mapuno mo. Maabot sa 50 din. Pagpakar ng Ginoo. Libre yun ang pag-subscribe. Tanaw mo. Para daghang tag-knowledge. Kabalo na ta mo kumbate sa mga pastor. Di na ta manago. Ato ba silang atubangon? Kung na pastor mo na ba? Pastor, ay, pastor. Sunod-sunod. Di na ta manago. Ano man na? Ano man tayo kapasiti? Dili na karon panahon na manago natin. Daghang access. Ang makasbalutas ato pagturuan Katoliko. Gi-empower ang simbahan na atong dipinsahan ng simbahan na. E mo nang gitukod ni Kristo, mo na ang makahatag ka nato o garantiya sa kaluwasan. Mo nang, mo lagi mong nga basko ba nang, nalipay ba mo kalong gabi o na? Palakpakan na itong Ginoo. Salamat kayo, Bertolo. Unsa kahapon, mag-seminar ta sa inyuhang lugar, 20 topics. Gi-approve na itong 21? Gisugdan na itong 21 topics. Updated ka ng 21 topics, Bertol? Kawa kayo ng job? Ah, okay.
andam mo dinhi nga mag-seminar tag apologetics. Andam mo dili. Andam? Nindot maning mag-seminar tag 20 topics kay gikan sa pag-ingon kanang nindot yan paminon lami kayong dugo-dugo no? Niya ingon ta ay di na ipakaon sa Biblia ang dugo-dugo ha? Kalami ang dugo-dugo ay hindi niya ipakaon kinsa ba niya katoliko na mukha o dugo makaon ang dugo dili dili giyod makaon ang dugo. So may kigo ni Kristo. Ang mukaon og moinom sa akong dugo. Makaon ba ang mineral water? Dili ni makaon, mainom. Isa po kaonon ko ng tubig. So technically, ang dugo ipainom. Ang atong gikaon dinuguan. Kita mo mo katuloy kung mainom dugo? May kaog dugo? Mula kagwako ka naman ng dugo-dugo. Kaog dugo. Dinuguan atong gikaon. Man, ato na ikon na, ato na i-correct na term. Ang dugo mag-o liquid, mo nang ingon sa Kristo, ipainom. Kung saan dugo? Ipainom, susugod karon, manginom na tagdugo. Joke lang, wakawa kayo dahil. Dinuguan na itong karon. Oh, tinaw. Tinaw pa itong utong tutok. Ha? Mo na, amo nang sabutan dito. Gusto mo na ka mo, willing mo mag-seminar ka din eh. Kay daghan mo mahimamat ng mga CFD speakers. Dili lang kay si Brad Paul nga usaka inborn nga kining saksi na saksi ni Jehova doon na sad may mga kauban no na mga inborn sad ni iglesia ni Kristo nga nabalik sa matuod nga iglesia ang Katoliko doon na sa gitawag og imam kaba mo imam pare is Muslim nga nabalihin sa Katoliko na ana puno no, ko do invite no niya din he no mangita sa tagwan tingga pareha ipiti paingon din he no? Kaya kining among mga kalihukan isip mga CFD gikan is among kaugalingong bulsa mag-inamutay ni para lang maabot og lang lugar sama ni Brad Paul yan hira na siya sa Cebu kay nagtiping pero akong gichatan nga Brad libre ba ka? Oh libre ko Brad dalhon di ka dito kay dunay daghang mga tao na uhaw sa kamaturan kaya plano na ko Brad Paul maglaloy naman ang kontakon ko para wala nagasto ba? Bugay po makaabot, ito makaabot din ko likabuhan. Magsakay din ta. O dili man ta, libre sa usan din. Sabay doon man ta nila. Kaya kuwa lang ipunat tayo, huwag kasi sa maglago yung ta ko. Masa, balag mabasa ng Bible na ko. Sagot mo maglago yun ako? Sagot ko, hindi mo maglago yun ako. Joke lang dito na. Tuhon, ganahan mong balik sa Red Bull? Ako ng paningkamutan na makatabang kong Brad Paul na makabalik siya dinhi sa sitio Intramuros. Amen? Nya, kay hapit naman yung mutungtong sa alas 10. Sa din? Anal mo? Ha? Okay na mo? Wala na kayong mga pangutana? Nalingaw mo si katawa? Kasi nagtaw mo clown ni Brad Paul, ha? Wala lagi pangutana. Last again ni. Okay. Aki ginapos mga igsoon, no? Ako ning pasultihon ng akong usa ka kauban aron mag-invite sa inyo ha sa kinsay gustong mahimong speaker sa safety, kinsay gustong magtuon o iyan ning i-discuss kung unsay mga angay na buhaton. Atong sugaton sa masipang pakpak ang ulitaw sa among grupo, Brad Gregory Limpangog. Ulitaw niya pero naniguyab. May gabi ka na ito dari sa Intramuros. Thank you, Brother Jack Paul. Usman ko, may gabi ka na itong tanan. Hinelig ito. Usman na ito. May gabi ka na itong tanan. So, yun dahil like, okay, mga tao dari, no? So, ako dahil si Brad Gregory. So, lapu-lapu. So, tunggan. So, dool-dool na gyapon tayo niya dari na pita. Unya, buhani siya akong encouragement para ninyo, para nako. Nagsugod ko, tuntuon,
trivia kung edad kana laging nawalihan og lain-lain inhuan ba katong isulti tong brother Paul kay ganiha nga larawan nya adto ko nakaibaw nga di larawan mitugot tungod sa mga safety. So which is mabasa jud dayon nato sa Biblia mo nga ako encourage mo tagsa-tagsa nga maminaw ta sa mga Bible study or seminar kay diha man gud kaibaw ta sa mga tubag sa ilang mga pangutana. Amen. So una nga kaigsoon ug sa seminar kani magum ako sa sugod ko sa akong pagka safety last year pa unya karon speaker na sa ko baguhay lang pag March nakatok lang ko diri kay next na kay nunggum nawala sila kay nunggum April last April to diri so dugay-dugay na gyud before ko nakabalik nya mo nindot siya kay di jud ko kahibaw mo atubag daghang tawo pareani mo ko kay di man sad ta kanang para nako ba makanga bitaw makanga nga wa kan sa istorya pero karon nga nasa safety mas nakatunta sa pag speech at the same time makatunta mo ba mo jud ni pinaka importante makatunta sa atong doktrina kay the moment mo gud sa kayo ta sa atong doktrina di ta basta-basta mailad nila. Amen. Balikon ako just the moment masayo ta sa atong doktrina di ta basta-basta mailad nila o madala sa ilang mga o sa nilang ipangdalit na ito diha mga isuot. So mga po, uhun Brad, ma-approve na ito ang gingon ni Brother John Paul na seminar, daghan. Usman ako, daghan. Usman ako sa mga kausapa, daghan. Kayo ng mga safety, ang muari, aron magwali sa lalahi na topic. So seminar na siya, muna ikitawag na law, mas palawman ang matag topic o daghan na ta, na malista sa atong vocabulary ba? Huwag ka na bitaw knowledge. Malang yun importante, padayon sa pagkatun. Samtang buhi mata, di ka mag-mingon asakto na itong nibuan. Bransok, gani, bilang nila ni Bransok. Kasi kailan ni Bransok Fernandez. So, usan na siya sa pakaraan sa CFD Cebu, no? So, ujinta, nana, pada, ujinta dos, thank you, brother. So, muna nga, nagpadayon niya po sa pagkatun. Mungin na importante na ito isip Katoliko. Di ka mingon nga, ay, enough na to. Ay, okay na to eh. Okay na nai, apanguros, maurat ay panguros eh. Ana, di enough na okay na lang. So mayroon ay itawag na magpadayon ng mga katun. So na ang buhay pa sa kalibutan, ang pagkatun di natubiyaan. Gusto na ko, samtang buhay pa sa kalibutan, ang pagkatun di natubiyaan. Gusto na ko ha, kung ito mga kaisunan, mayo gabi ka natang tanan o may God bless us all. At ito, tagaan o daghan na masipang pakpak ang atong Diyos. Salamat, Brad Gregory. No? Kay kining atong gisugdan karon atong gining gisugdan og pag-ampo ato sa ning tapuson sa pag-ampo. Kunya sa di pa nato tapuson sa pag-ampo, daghang salamat sa mga atong mga kauban dinhi sa Intramuros nga nagbutang yun daw og suka maklaro ni atong mga agtang, no? Sa atong sounds nga pwede yun ni Duta Mike Brad, salamat din sa tagiyani. Pero barangay. Oh, Brad, gino ni Brad, no? Imong pangandaga kay salamat daw kaniyo tanan nga naminaw hinaut-unta na dili ni mao ang katapusan sa atong panagkita kun dili mao kini ang sinugdanan. Ugon sa way kingon sa Santiago 5:20, kung ang usa kaninyo makakabig sa tawo nga nahisalaag sa dili saktong dalan ug makatabang ka man ang tawhana nga maluwas siya diha gantihan ta sa Dios. Atong tabangan ang atong mga kaigsuonan nawa mahisakop sa matuod nga iglesia. Amen. Kaya ang paborito nila kining San Juan 14:6. Ingon si Kristo, ako ang dalan. Ang dalan nga gihisgotan ni Kristo mga igsoon mao kini sa Ephesians 5:23 nga ang kining lawas mao ang iyahang simbahan. Nga mao'y dalan nato aron paingon sa himpit na kaluwasan. Amen. Ug ang kining simbahan mao kini ang kamatuoran. Unang Timoteo 3:15, ang sukaranan sa kamatuoran mao ang simbahan. Mao na kinahanglan diri ang sukaranan sa kamatuoran, ang tanang mga panudlo sa simbahan atong puy-an. Nganuman sa kadaghanan ng nagwali mga igsoon, daghan kay mingon ako sa una sa Katoliko pa ko mao ni ang akong mga bisyo. Atong timanan, wa gyud na itudlo sa simbahan. Wa na itudlo sa atong mga kaparingan, kundi ato gyud na kagustuhan. Mao na kung kita na higugma sa Dios na hisakop sa simbahan, gumawa ang lawas ni Kristo, tumanon ta ang kamatuoran aron sa paghimpit sa kaluwasan.
Amen. Pagkanindog sa simbahan ng Katoliko, package na analiti. Kaya nasayod man kamuntanan na ang maghatag ng kinabuhin dayon mao ang lawas ni Kristo. San Juan 6:51-56. Ugon sa itudlo sa atong simbahan, Catechism of the Catholic Church 1415, kung buod ka mo mamudawat sa lawas o dugo ni Kristo dinha sa Santos ng Eucharistia, kinahanglan ang matag-usa ka ninyo, magsusi sa inyong kaugalingon kung angay ba ka mamudawat ninyong balaan ng Eucharistia. Kaya kung doon na kita ibagkong sala, ato ka nang i-kumpisan. Muna sa hinahinay atong ginulusunan ng atong mga sala, Ganuman, araw mahimok kitang takos. Kung ato nang ikumpisan sa pari, dawato ta ang lawas sa dugo ni Kristo na mo'y maghatod ka na to ngantos inabuhin walay katapusan. Amen? Ready na bang manimpa matag Domingo? Look, usara, ito ang tinawag ni Brad. Andam na bang manimba karong Domingo? Amen. Taghan kayong salamat. Huwag akong tawagun si Brad Berto Brad. Kaysugdan man sa pagampo Brad. Tapusong po na to. Pagampo. Sige, paninuog manindog at anan. O pagduman kita sa ngalan sa mahal o sa nanok si Espiritu Santo. Amen. Langit nun mo kubagahong nga mahal, tatapos na sa kininga mong ihimo, na makapahimuot ka ni mong ginoong, hinawat mong ta, na dili kini matapos, dili panahon na lamang. Kundi ni, sama sa ginoong ni Virgin ko, na magpadayon kini hangtod sa hangtod. Langit nun mo kubagahong nga mahal, among ipangayo ka ni mo, na kami nga naminaw karon ron, imong tagaan si mong balang Espiritu Santo, aron sa imong among pagkatulog niya sa pagpanguli, among matuhok or ma-apply pagit na mong kini maayo sa among tagsatag sa kaunahunan, kasing-kasing Ginoon. Huwag ako sabi, lift up ka ni mo Ginoon nga unta kini nga mong speaker na si Brad Paul o si Brad Jan Paul Tiro nga unta. Maabot sila sa ilang mga destination na safety o si Brad sa iyang mga kaubanan. Sinagtanan nila pina si Brad Paul na lima nga magtupa sa Bohol pagbalik. Wala lang ini sila Ginoon, ihatod sila sa ilang tagsa-tagsa sa mga panimalay na safety ngayon. Hangtod ulo, hangtod sa ulo, hangtod, hangtod sa ulo. Kumagaw nga mahan ang tanan nga mga pangaliya pagkaroon among i-lift up ka ni mo Ginoo kung takini ihatag ni mo ka na mo hingpit kayo o sa among mga nadunggan Ginoo na punta nga kami magmadasig magmadasugay ganun ay Ginoo sa pagsimba o pagampo o paghalad o mga sakripisyo diha ka ni mo diha sa Santos na yung Eucharistia kung takini ka na Lord ang umangkon pinagin Kristo nga mo Ginoo. Amen. Sa ngalan sa mahal, sa nawa ng Espiritu Santo. Amen.